Radio, ang online radio sa mga bisaya kay sa Bizdak Radio. Sika ka! Bizdak Radio, online nationwide and worldwide. Madunggan bisag asang suok sa kalibutan. Gisuportahan po ng mga musikerong bisaya. Kay mauni ang online radio sa mga bisaya. Sa Bizdak Radio, sikat ka! www.bizdakradio.com. Ang online radio para sa tanan, siguradong imula ay di mawagtang. Busa maminaw na sa Bizdak Radio, imong madunggan, imong mga paborito na mga tukang busa. Paminaw na sa Bizdak Radio, tune in na ta, nusuporta sa musikerong bisaya. Diri sa Bizdak Radio, kay sikat ka! Kitang tanan, kilingawon, buntag hangtod gabi. Sugilanan sa balita, musika o sa relihiyon, magsadya kauban ang Bizdak Radio. Kung ikaw mo requesto karun na Bizdak Radio, online, nationwide and worldwide. Madunggan, bisan asang sook sa kalibutan. Bizdak Radio, ang online radio nga masaligan. Ang online radio nga nagmahal sa katawhan. Bizdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kaysa Bizdak Radio, sikat ka! Kay gugma gayud sa Dios ang kalibutan ug tungod nini iyang gihatag ang iyang buktong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton ug kinapuhing dayon. Juan 3:16. Ang kalibutan Kristohano mamalandong agi pagbalaan sa Semana Santa, paghandong sa mga pito ka pulong nga gituaw ni Jesus diha sa krus. April 2, 2021, Bernis Santo, atong mabati dinhi sa Bizdak Radio, alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon. City Palabras 2021. Sermon pagabatbaton sa usa ka writer director Julie Suto. Sa ngalan samahan sa anak o sa Diyos Espiritu Santo. Kamu nga tanan nga naglakaw dinhi mga daan sa kalibutan, hunaunaan ninyo og tan-awa kung duna bay kasakit ingon din kung gibata ka. Mga dibuto sa kasakit ni Maria, dili karon mao ang adlaw nga igatungina ta ang mga luha, kay adlaw karon nga igahilak ug igasakit bisan sa kasing-kasing nga labing matiga. Ang adlaw ingon sa nagahilak, nawadaan siyang kasilaw, kay wa man makaako sa pagtanaw sa usa ka baha nga dugo nga migagas sa lawas sa tag-iya siyang kahayag. Ang yuta ning kurog nagpakita sa kasakit niya, kay wa na makaantos sa kabugat sa makalilisang nga sala sa pagpahimakak, pag-ubok sa usa ka Diyos nga gilansang sa krus. Ang langit nagsubo ug ang mga anghelis ingon ug sanawad-an sa ilang kabulahanan, nagpakita sa ilang mga luha, perdente en patibulo creaturi universa creatura congimet, matod pa ni San Leon. Ug ang mga tao ba lamang nga may balatian ang wa mo bati o kasakit, dili matarong ug dili ako takus magatuo. Mga dibuto sa kasakit ni Maria, nga dili karon ninyo bation ang kasakit nga gibati sa inahan sa Diyos ni Jesus,
kay kinsa ang arang makatuo nga si Maria mao'y pinili sa Dios, mao'y napun-an sa grasya, mao'y pinalabi sa tanan ng mga binuhat, ug karon mao'y natingban sa mga kasakit. O kinaadman nga dili matukib sa Dios usa ka birhen nga labing putli sa tanan ng mga birhenes sa Juda, usa ka inahan nga labing malungo ug maluluyon sa mga inahan sa Israel, usa ka babay nga labing pinili sa mga anak ni Adan, ug karon mo'y napun-an sa kasakit nga labing mapait, ug unsa man nga mga kasakit nga iyang gibati. Wa ako'y dila ikag-asoy kaninyo, kundi tubagon ko lang kamo sa mga puong ni Propheta Jeremias. Ovos omnes quae transites perviam attendete se es dolor sicut dolor mios. Sa pagkamatuod sa pagtanaw ko niya anang sinyura nga daw bulak nga maanyag ngaming bukad kanhi sa hardin nga Diyos nun nga karon mo'y napunan sa mga kasakit nga mapait uyamot. Dili ako makapugong kung dili mo tiyabaw sa pulong ni Jeremias. Kinsa ang takos kong kapanginan kanimo o masulubon nga inahan. Kansa mga kasakit, takos ko kapanilitan niya ng imong gibati. O birhen nga puno sa kasubo sa mga kasakit ba ni Agar nga gihinginan ni Abraham nga sa dito na sa kamingawan sa Bersabe nga malumos na sa bunbun sa way pagtanaw kang Ismail nga iyang anak nga mamatay na sa kauhaw. Sa kasakit ba ni Jacob sa pagkawa sa inigugma niya nga anak nga si Jose nga way butang nga makalingaw siyang kasakit sa pagkita sa tunika nga nabulit sa dugo? Sa kasakit ba ni Rispa nga nahanuktok lamang sa pagtambog sa duha ka anak nga si Armoni og si Mephibosheth nga gibitay sa bukid sa Gabaa? Sa kasakit ba ni Esther nga natumba sa makaduha sa pagadungog sa mabangis nga sintinsya ni Ahasuero sa pagbitay sa mga Hebreo? Niini nga tanan, dili arang ikapananglit o birhen nga masulubon. Dinhi karon nga mga dibuto ni Maria, takos ninyong ilhon o palandungon nga ang gugma niya kanato. Mao'y nakaingon niya ng mga kasakit o kini. May labaw sa nga tanan ng mga kasakit kay siya mismo nagpasabot kanato sa baba ni Propeta Jeremias nga miingon, kamo nga tanan nga naglakaw sa kalibutan, naila na ninyo o inyo na nga hintilawan ang tanan ng mga kasakitan o mga kalisdanan. Tanaw kung doon na ba'y kasakit nga sama ni gibati ni Maria karon. Matuod gayud o birhen nga nagsubo nga way kasakit nga mulabaw niya ng imong gibati karon, kay imong kasikasing daw nalumsa na sa hilabihan sa mabangis nga kapaitan. Tanawa ninyo mga dibuto ni Maria, kanang reyna sa kalangitan nga gidayeg sa mga anghelis nga tungod sa kaanyag niya nga way ikaduha gikay bulungan sa adlaw ug sa buwan. Kay ang katahom sa mga bituon nga atong itanding ingon lamang sa usa ka landong nga maitong karong gidag-uman sa tuman nga kasakit. Tanawa, gikurunahan dili sa kuruna nga mga bulak nga nangalimyon sa mahumot nga baho, kundili sa kuruna sa kasakit o sa kapait. Overhin sa kasakit, wa na bagyod ing jutay nga kalipay kanang imong gibati. Ikaw ang reyna sa mga anghelis, unsa ang gibuhat nila nga wa man sila makalipay kanimo? Wa gayud ing takos in taon makatabang ni anang imong gibati, bisan makapahid na lamang ni anang imong luha. Mga propitas nga sa daghang katuigan nagatagna sa wa pagani umabot kining bililhon nga babay nga inyong gidayeg o gitahod, hain na kamo inyo balawang nga gibiyaan kining makaluluing pagkabutang o masulubong nga inahan
kanang imong kasakit ingon sa usa ka sapa nga masug. Kinsa ang takus makalipay kanimo? O birhin nga puno sa kasakit, wa ako karon umanhi sa pagdugang niya ng imong giantos. Kundili, nagapahinundong ako ning imong dibuto arong kanila kuyugan ngadto sa kalbaryo. Busa kanimo inahan nga masulubon, itugyan ko ang akong pagkakabus. Lamdagi kining kabus ko nga salabutan aron asuyon sa dinaklit kanang imong kasakit, kay dili ako makatukoy pagsaysay sa imong kasakitan ug aron palandungon ning imong mga dibuto ug mabati nila ang imong kapaitan. Ug karon lipayon kanamo niadtong mamingaw sa pag-ingon. Ave Lazimus Plena, Vos Omnes. Mga dibuto sa kasing-kasing na Maria, dili na lang tanaon o tukibon pag-asoy ang istorya ng mamingaw sa mga kasakit ni anang inahan sa manunubos. Aron gayon madasing ang atong kasing-kasing sa pagpamalandong. Kay ngani, si Ebanghelista San Juan nakaingon lamang, Stabat Dixta Crucem, ego na lamang nga atong tan-aon ang iyang makaluluoy nga pagkabutang nga mo'y usa ka kanunay nga kasakit. Sa wa pangani, ipanamkon ang manunubos sa mga mahal nga uhay ni anang tiyan. Daan na siya nga gilamdagan sa usa ka kahayag nga langit nun og naila niya ang daghan og ang dili maisip nga iyang pag-aantuson tungod sa iyang anak. Og kini maay ginapatingob sa kasing-kasing niya sa labing mapait nga kasakit, kaingon sa pulong sa anghel kang Santa Brigida nga kining korona sa kaguol magadugang hasta nga maabot ang timpo nga ingon man usab ang gugma niya kang Hesus magadugang sa kanunay ug mulabaw sa ngatanan. Kay bisan ang gugma nga kinaiya sa mga inahan sa ilang mga anak mao'y usa ka balaod nga napatik na sa mga kasing-kasing sa mga inahan. Apan ang kang Maria nga gugma kang Hesus minglabaw sa ngatanan kay matod pa ni Santo Tomas kay mao'y labing malumo sa ngatanan nga mga binuhat. Sa tungod niini, unsa ka ang kasakit nga gibati siyang kasing-kasing sa paghibaw na sa tanan nga pag-aantuson sa iyang hinigugmang anak? Why dila nga makag-asoy o why huna-huna nga makatukib kay bisan si Jacob nagsamot og hilak, nagbakho sa kanunay? O buot na lamang magpalubong nga buhi aron matapos ang iyang kasakit? Sa pagkita sa tunika nga nagkadugo sa anak niya nga pinalangga, bisan ang inahan ni Tobias nagsamot og panghubaw sa bintana sa kanunay pagpaabot siyang anak nga dako nga katahap nga patay na kay mao'y kahayag sa ilang mata og sungkod sa katiguang. Bisan si David nga puno sa kayugot nga mapait sa pagkadungog sa kamatayon siyang anak nga si Absalom sa kanunay nagtuaw sa pag-ingon, Absalom kung hinigugma, hinigugma kong Absalom, kinsa ang makapatay kanako tungod kanimo? Bisan si Noemi wa na maila siyang kanyag tungod sa way sa mga kasakit sa pagkamatay ni Elimelech nga amahan niya og sa iyang duha ka anak nga naginusara na siya lamang sa pagpauli sa iyang lungsod. Bisan dako ang kasakit sa inahan nga Hebriya sa pagpaanon sa suba sa Nilo sa iyang anak nga si Moises tungod sa kabangis ni Faraon. Kinintanan landong lamang sa kasakit ni Maria Santissima. Kinintanan nga kasakit o mga kagool ni Maria nakita na niya kay daan naman nga gitagna ni Propeta Simeon dito sa Jerusalem nga mao'y birdugo nga babangis og espada nga labing mahait nga mulagbas sa iyang kasing-kasing ug sa kanunay nagapamahayag sa iyang panunduman kini mga kapaitan o mga kabangis
pagabuhaton kontra sa anak niya. Datong tampalasan nga lungsod, ugwa gayon mawa hasta sa pagsakan niya sa langit. Sa tungod nini, niingon si San Anselmo, dako nga katingalahan nga wa mamatay ning kanunay nga kasakit kanang martir sa mga martires. Kung kini nga mga kapaitan, daan o nga gibati ni Maria ni adto pa sa pagtagna ni Propeta Simeon. Unsa kaha nga kasakit nga gibati niya sa nakita na niya ang mga pagtampalas, mga pagtamay, mga paghampak o mga pagsagpa ni atong mga mabangis nga Hudiyo. Unsa kang kasing-kasing nga giantos din ang inahan sa pagkita sa mga paggusi-gusi sa lawas sa iyang pinanggang anak, sa labihan ng mga hampak nga dili na ngani maila ang maanyag nga naong sa mga dugo, nga daw baha ngaming aga sa mga kasamdan. Makapamung ang usa ka inahan pag-ingon, haina ang kaanyag sa akong anak. Labi na gayod sa makita na sa inahan ang iyang anak nga nagpasan sa usa ka mabug-at nga krus paingon sa Kalbaryo. Ay mga dibuto sa kasakit ni Maria, dinhi kinahanglan nga ang inahan dili tumanaw ug dili umuban, apan dili buot nga mahimuwag sa iyang mata. Ay babae nga nalungsan sa kasakit, unsa nga kasing-kasing nga giantos mo ang pagkuyog sa imong anak nga nagpasan sa krus nga pagapatyan kaniya? Karon mga dibuto, kuyugan ta ngadto sa Kalbaryo ang inahan ni Jesus. Aron kita makaambit sa iyang kasakit, muadto kita bisan sa una-una lamang sa Kalbaryo. Ug diha atong makita ang tag-iya sa kinabuhi. Hubo dayag sa tibuok kalibutan, nagabitay sa krus ug sa ubos anaa ang iyang inahan, testigos sa makaluluoy nga pagkabutang sa anak niya nga hinigugma. Maingon sa pagtambong sa inahan sa mga makabios sa pagpatay sa pito niya ka anak. Dinhi atong makita og takustang una-unaon kung unsa ang gibati sa usa ka inahan nga nagtan-aw sa anak sa lugos nga kamatayon. O inahan nga nalungsan sa kasakit, nakaantos ka ba pagtan-aw sa tiunay sa imong kasing-kasing nga naa nagabitay niya ng krus? Wa ba malumos ang imong kasing-kasing sa kasakit? Maayo pa hinuon o magpaapil ka pagpalansang sa imong anak kay dili mo batiun kaayo ang kasakit. Tingali, wal lain nga mabati ning kasakit sa inahan ni Jesus, kundili kadtong nga mga inahan nga nakaila na kung unsay gugma sa ilang anak. Busa kamu nga mga inahan nga namati karun kanako, pangutan-a ang inyong kaugalingon og namung kamu kung arang ba kamu makaantos kung ang inyong anak nga hinigugma ingon pagabutang kang Jesus nga anak ni Maria, o kamo magatambong sa lugos niya nga kamatayon? Ngani kung ang anak ninyo mapriso lamang, kung makita ninyo nga maglisod sa pagabutang sa prisuhan, dako naman ang pagabation ninyong kasakit. Magunsa na ka kung ingon na unya kang Jesus nga anak ni Maria? Ngani kung ang inyong anak may muwag lamang sa inyong luyo sa pila lamang kabuan, dako na ang inyong kamingaw. Unsa nga kasakit o kamingaw nga gibati niya ng inahan sa pagtanaw niya nga hapit na si Jesus mubuwag kaniya? Entonces, nakapamong ka ng masulubon nga inahan, tapos na ang kalipay ko sa yuta o ang syudad santa sa Diyos, mag-usara na lamang ni mga kaguol o kamingaw. Iyang gitinguha o ginapangayo, gabuot siya untang muambit sa kasakit siyang anak.
apan wa itugot. Hinoon di sakit sa pagpatambong sa makaluoy ng pagkabutang sa anak. Ang mga mata niya, wa na ibuwag sa pagtanaw sa pidaso sa iyang kasing-kasing. Ang mga pagpakho nga kanon ay mao lamang ang ginadungog sa anak. Ug nawad ana sa tingog. Ug hapit na malungos sa kasakit. Ug makagmahay pag-ingon. Ay anak ko, kinsa kanimo ang nagbutang ni anang krus? Sa kuruna sa himaya. Baba ka na ang giilis nga kuruna nga tunok? Sa trono sa imong pagkahari, baba ka na ang giilis nga usa ka krus nga gilansangan kanimo? Kana mga lansang, baba ka na ang purpura nga gibisti ko kanimo kanhi? Baba ka na ang gibaos kanimo sa lungsod mo nga pinili? Mamatay ka na ba anak ni anang imong pagkabutang karon? Ay usa ka mananap nga mabangis ang mitukob sa akong anak o gugma sa akong anak sa mga katawhan. Ikaw kini ang mabangis nga mananap nga mikaon sa akong hinigugma. Matuod gayud nga way matupong di anang imong mga kasakit kay matod pa ni Propeta Isaac Magna Est Bilutmar Contretio Tua. Ingon sa usa ka laod nga di takos masukod ug matugkad kay pulong ni San Jeronimo nga minlabaw sa nga tanan nga mga martres kay dili lamang ang gibati ni Maria ang kasakit sa lawas kun dili usab gibati niya ang kasakit sa kalag. Si San Amadio miingon, maayo pa ang mag-aantos sa kasakit, dili ang mag-aantos sa hinigugma nga ginasakit. Si San Victor miingon, maayo pa ang kasakit ni Jesus kay mabahin sa lawas, apan ang kang Maria natingob sa kasing-kasing kay way parte sa lawas nga labing batiun. Tanawa ninyo mga inahan ug huna-hunaan ninyo kamo nga mga inahan nga mga pinanggaon sa inyong anak. Kay kiningan nga inahan mao'y buhi nga gugma sa kasing-kasing sa usak inahan ug mausab unta ang sinugdan sa mga kasakit kun unsa ang dangaton sa ilang mga anak. Karon inyong huna-hunaon sa mahinay kun unsa ang gibati ni Maria niya nang inahan ni Jesus sa pagtan-aw na niya nga nagbitay sa krus sa lugos na kamatayon. O sa katingog ngayong nabati, mo'y uso kapulyal nga maidlot nga nakapikas sa iyong kasing-kasing. Nangayo si Jesus ng tubig tungod sa labihan nga kauhaw. Buot siya muhatag ng tubig aron makahupay sa kauhaw siyang anak. Apan ay malumos na sa kasakit kay kumulingi sa liyo. Way lain nga makita kundili ang mga kaaway. Muhangad sa langit nga mitungina sa paghatag. Mutamod sa yuta nga mo'y tag-iya sa mga sapa. O way lain makita kundili ang dugo siyang anak. O si Jesus na pilit pag-inom sa abdo o suka nga gihatag niya itong mga tampalasan. Maayo pa siya agar kaya nakita ang jutay na tubig sa kamingaw o nakalipay sa kauhaw ni Ismail kay gitudluan sa usa ka anghel. Si Elias nakakaplag o ubay-ubay na tubig sa mama nga sapa sa karte. Si Samson nakakita og tubig na gitambal sa iyang kauhaw sa apapangig sa usa ka asno nga patay. O ang inahanda ni Jesus ang wa makakita bisan usa lamang kalag-ok nga takus ikalipay sa kauhaw sa iyang anak nga himalation. Hinoon nakadugang sa inahan ang pagtuaw sa pagpakitabang sa iyang anak. Diyos ko, Diyos ko, nganong gibyaan mo ako? Diyos mios, Diyos mios, otkwed derelinquis de mi. O saan pagtabang sa inahan? Mingtuaw sa pagpakitabang ni Noe. Giluwas sa dakong lunop si David, naluwas sa kamot ni Saul.
si Daniel sa mga lyunis na luwas ug sa inahan bakaron ni Jesus nga way makatabang. Hapit na muabot ang tuman nga kasakit sa inahan ni Jesus nga mahimalat yun na nga mitanaw sa iyong inahan nga nalumos sa usa ka lawd nga kasakit. Niingon kang San Juan nga ilhunta siya nga inahan, unsa ka ang punyala ang gilagpas sa kasing-kasing sinahan sa pag-ingon ni Jesus? Ginoo, sa imong kamot itugyan ko ang akong kalag. Diyos ko, kaluoy ka ng inahan ni Jesus, gugma nga mabangis. Unsaon mo ka ng inahan sa gugma? Nganong imong gisakit at ubangan sa iyang anak? Pastilan, pagkawa mo rin kaluoy, si Jesus mamatay o si Maria mabuhi sa kanunay nga kasakit. Maayo pa Hinuon nga muunong siya nga dili mag-antos ni mga kasakit. Wan na'y manunubos, wan na'y anak, wan na'y espuso, kining tanan mawa na kang Maria, og asa man paingon ka ng masulubong ngayonan. Malumos na ka sa tubig, biabot na sa akong alimpo ang mga kasakit. Wa na'y naibilin ka na ko kung dili kini mga kasakit, o mga luha mao kini ang gibawos ka na ko sa mga katawhan. Maay pa sinuwi mi nga nailuhan sa duha niya kaanak ug sa iyang amahan. Bisan dili lungsod niya kay may bahay man nga gipaulian, apan ang inahan ni Jesus na wad-an sa nga tanan. Naan karon mga dibuto ni Maria, mao ba kadto kamo ang giingon ni propeta Jeremias, nan esque consolator iam ex omnibus Gloria Ihos, sa daghanan niya ng mga anak o mga dibuto, wa bagayod bisan usan na lamang ang takus maluoy kaniya. Wa bagayod kaninyo mga Kristiyanos nga aniya karon dinhi nga muduyog niya ng iyang mga kasakit. Pagkadautan sa inyong gibawos kaniya, gipanganak kamo niya sa punuan sa krus. O karun, dili ka mumubati o mukuyog sa mga kasakitan. Banyaga nga mga anak nga way pagbati sa kasakit sa ilang inahan. Hay na ang gugma ni anong inyong inahan. Hay na ang debosyon ninyo kaniya. Pagkakita karon sa taliwa ning kasakit, hay na ka ng inyong kasing-kasing nga dili makaako pagtanaw sa magahilak. Tanawa ka ng duha kamataan ni anang inahan nga masulubon. Nahimo na nga duha katuburan sa mga luha sa labihan nga kasakit. Wa bagid kaniya ing maluoy. Ngani, ang mga elementos mindungog man sa kasakit sa inahan ni Jesus, ngani way balatian. Ang tao pabakaron ang dili bubati niini. Mao ba kini ang gibawos ninyo sa daghang nga mag-ayuhan nga gihatag kaninyo? Dili kini mao ang takos ninyong buhaton kay dili man ang kasing-kasing ninyong bato. Kuyugan ta sa iyang mga kaluoy maingon sa mga maayong anak aron kita makaambit sa iyang kuruna sa kasakit nga gikuruna sa Diyos kaniya. Ug sa tungod dini, hikaplaganta ang kuruna sa himaya sa langit. Amen. Amen.
Ang mubat-bat sa introduction, pagbat-baton kini ni Chester Avadilla, komentarista sa Bisdak Radio. Babangis. Nakadaog ka na. Natagbaw na ang imong kabangis. Ang imong pagdumot nga dili takos mapuy-puy. Magadangat na sa gitinguhan. Ginatuan ka na og ang imong mga kaliwat sa dugo nga matarong. O gana, anaagibitay ni anang kahoy nga talamayon ang matuod nga hari sa himaya. Ang imong nasakitan og naligutgutan. Daw natagbaw na ang imong kabangis kontra sa taong walay sala. Jerusalem nga makali. Mao ba kini ang mga pagdaig nga imong giandam sa Mesiyas nga ginahandom sa dugay nga katuigan? Kanang krus, mao ba kana ang trono nga imong gitagana sa umaabot nga hari sa Israel? Kanang mga tunok, imo ba kanang mao ba kana ang diadema nga gihatag mo sa tag-iyas kalibutan? Mao ba kini ang tinguha sa imong nga paghandom sa mga luha o sa imong paggubaw sa dugay na pinaabot? Nan kon mao kini, unsa pa man gayud ang imong tinguhaon nga natuman naman ang imong kabangis? Unsa pa'y imong gipaabot niya ng lugar sa imong pagdaog? Ngano nga wala ka papahawa sa kalbaryo aron ka maglipay sa pagdaog sa imong kaaway? Ang sakripisyo na tapos na, ang halad na dayag na, og natuma na ang tanan mong tinguha. O lungsod nga maduntanon, ngano ka ba nga nagpakahilom og wala papahawa niya ng lugar nga nagakurog sa kasakit nga buot mo lamoy kanimo? Pahawa diha kaliwat nga gawas sa kabilin, tago sa kangit-ngit sa gabay-i, kay hapit na muabot ang imong pagkaalaot. Maingon kang kain, magalagan ka sa pagpahawa, o paibaloa ang imong mga anak ni anang makaluluoy nga pagkabutang, kay wala na kamoy kahusayan sa pagpuyo. Nagalaglag lamang ang inyong pagkinabuhi, o wala na'y takos papuyo kaninyo kay ang dugo sa Nazareno nga inyong gilansang nagatumaw o nagimaraot kaninyo. Ang Diyos sa Israel, dili na Diyos ninyo o kamo dili usap iyang anak. Ingon nga ang Jerusalem, dili na inyong lungsod. Ang templo ni Solomon, dili na inyong santuario. Ang baluwarte ni Sion, dili na inyo kadangpan. Ang tabernakulo ni Silo, dili na madungog sa inyong mga pag-ampo. Og dili na dawaton ang inyong pagpangamuyo, kay ang tanan nagubana. Maulipon ka mo sa usa ka hari, kay wala na kamoy saserdotes nga magmamando. Og sa kanunay, magahila ka mo sa inyong pagkaalawot. O lungsod nga mabudhion, ikaw mismo ang nagasulat niya ng sentensya sa imong pagkanaw. Tanawa, basa ka ng imong gisulat sa itaas niya ng krus nga karon pagayon ipamalintag pag-ugbok niya ng bukid sa Golgota. Tanawa, tanawa ka ng mga litra Jesus Nazarenos Rux Herodium nga sa ato pa Jesus manunubos. Dan,
kung siya mi-ani sa pagtubos kanato, nga naman nga imog ipakamatay ni Anang Kahoy. Nazarino nga sa ato pa, bulat nga matahom, nga may larawan sa kaputli. Nan, kung siya wala may sala, nga naman gisakit mo sama sa makasasala. Hari sa mga Udiyo, nga mao ang Mesiyas, nga ginahandom sa daghan nga mga katuigan, nga naman nga wala sugta. Nga naman nga imog ipalabi si Caesar kaniya. Nga naman gilansang. Apan unsa kining akong ipamulong? Nangani ba kamo sa pagpamati nining mga pagmahay? Nangani ba kita sa pagdungog sa mga makalilisa nga tingog sa Leon sa Huda? Mao ba kini ang bagong sinay nga nagapamanong sa atong pananaw tungod sa kahayag sa linte o sa kilat nga gikan sa langit? O nga pangurog atong kasing-kasing ining kaligot-got sa Diyos nga amahan? Dili mao Kristiyano ang tinguha nga nagadalakan nato ining mamingaw nga oras sa Kalbaryo, mao ang pagtambong niya ng halad nga makapapas sa sala ni Adan o sa iyang mga kaliwatan. Maglipay kita kay natuman ang walay sanglitanan nga kabulahanan kaysa tiilan niya ng krus mugula diha ang bagong kalibutan, ang bagong gingharian, ang bagong lungsod, kalibutan sa kamaturan, gingharian sa grasya, lungsod sa kabulahanang dayon. Mao kini mga Kristiyanos ang kagahob nga nabati karon sa itaas niya ng bukid. Tanawa ka ng krus nga gibitayan sa manubos kalibutan nga mao ang larawan sa bagong pagdait o kalinaw nga gisaad sa Diyos sa alaot nga kaliwat ni Adan. Sa isig kadapling tanawa, ana ang duha kalarawan sa kadaot o gaayo, sa kahimaya o sa kasakit. Kay ako sa kanila na langit o ang usana imperno. Daan mga Kristiyanos, dool kamo nga mahimbati o kauhaw sa gugma o sa mga maayong buha. Dool kamo sa pag-inom niya ng tubig nga matinaw nga nagaagay-ay sa lungag niya ng bato nga giugbukan ni Anang Cruz sa taliwala o gidophan ni Moises nga Diyos nun. Dili kamo malisang sa iyang dagway kay napunan sa mga kasamdan. Dili kamo mahadlok sa kasaba sa Golgota. Dumuol kamo ni Anang Cruz kay mao kana ang kamaturan sa atong kaayuhan, ang higdaanan sa kaluoy. Diha igatuon kanato ang pito kapulong nga ibilin kanato sa iyang testamento, pulong sa pagdait sa kalinaw ug sa kaluoy ni Anang Cruz. Igamantana ang bagong sugo sa matuod nga gugma ug sa sakripisyo nga makawala sa sala sa kalibutan. Daan mga tinubos sa dugo ni Hesus Kristo, magdalagan kamo sa kitas-an ng bukid aron ninyo makita ang kalubo sa gugma sa Dios nga atong amahan. Tipigan ta sa dakong pagtahod ang pito ka pulong nga igatuon niya kanato. Kay ana, hapit na, hapit na dadakpon sa kangit-ngit sa kamatayon. Dili ninyo pildihon bisan usa ka litra ni ana mga pulong ibungat karon sa mga himalatyo niyang ngabil. Kay mao kana ang testamento sa atong kabilin. Diha anaa ang bahandi nga dili matukid sa gugma og sa kabulahanan nga dayon. Manalagan kamo kay ang tiempo mahal kaayo. Pahimusli kay ang oras nagalagat. Igon ingon nga nagalupad sa kalagmit nga labihan. Kay hapit na mosaup ang adlaw sa katarungan.
apan hilom kamo kay amanunubos ta ana mibuka sa iyang nga baba, mibuka na sa iyang baba nga nagapangurog sa kamatayon. Ana anabli na ang ngapil sa pagtugon sa pitukapulong nga ibilin kanato. Hilom kamo, hilom kay ang Diyos kini nga mamulong. Pamulong na Ginoo kay ang among kasing-kasing ginauhaw na sa pagpamati niya ng tugon nga ibilid mo kanamo nga mao ang ginikanan sa among kabulahanan. Pamulong na kay ang mga anak mo, dako na kaayo ang kahidlaw sa pagtipig ni anang mahal nga kabilin. Apan Ginoo, sa dili pa ka mamulong, itugot ka na mo ang pagdaig o pagsaulog niya ng krus na ginlansangan ka nimo ingon sa pagsaulog ining adlaw sa Santa Iglesia. Amen. Amo ka to ang ipatbat sa sermon ni nga itong City Palabras live dinhi sa Bisdak Radio. O karon, agubat-bat sa unang pulong si Pat Navarro. Unang pulong, Pater Ignusi Elias Nun Inimsyon Quid Pasyon, Lucas 23 versikulo 34. Amahan ko, basay lua sila kay wa manghibalo sa ilang gibuhat. Sa Diyos o nagatapos na ang tempo. Hapit na magatuman ang mga larawan sa laan ng testamento o kapatad na sa mga propetas. Ang manunubos nga higinlan nga anak di ba giyubok na sa yuta sa itaas o sa kakrus aron sa pagkukum sa kalibutan sa pagingilin sa iyang punuan nga mao ang yawa o sa pagkabig sa ngatanan nga butang. O, kinsang arang nga pagkapatalingog sa tingog niya ng liyon sa banay ni Huda nga gisimbaran sa mga katawhan. Mangurog kamo mga langit ang inyong hari na bukalan sa mga ngabil nga pagpangarug sa kamatayon maghilom ka. O, yuta, kaya nagbuhat kanimo ana mamulong ug ang iyang tingog maingon sa kadunog sa lipat nga makatandog sa kabukiran, makapukan sa labing dagkong lawaan ug makapuno sa makalisang sa kamingawan sa Kadis. Apan unsay gipamulong ko, dili mga Kristiyano sa mga kahadlok nga napakaila sa katarungan ug sa kaluoy kay kini nakadaog sa walay paglapas sa katulungan ni Agto ug sila nga duha dadagdain. Panatian ninyo dito sa langit na dungog kining nakapangurog kay makasasala. Walay pagtuo, walay umila, nagpasipala, naghibaraot ug nagpatay sa hari sa karian. Matarong mamatay o magbayad siyang sala dito sa kasalayo o walay katapusan apat si Jesucristo. Bugtong tang anak sa Diyos nga buhi nga nagaula sa hamili niya nga dugo sa krus sa pagluwas sa mga katawhan na pahayagan niya at pagtamay sa mga samad o kasta pa iyang kamatayon nga bayad o lukat o sa mga sala sa kalibutan. Ang tingog sa dugo nining labing putli nga bil, wala mangayong kastigo sa langit. Ingon sa una kundili noon, nagapuy-puy sa kaligot-got sa Diyos.
kung nakapapasa sintinsa sa kamatayon nga daan na nagsulat kontra sa tao. Inguni ini, mitindog ang kaluoy ni Jesucristo sa katulungan sa Diyos. Apan, ipakaingon nga dili pa kiniigo, giligo niya ang pagpaglaban sa mga kasasala ingon sa usa ka mananabang ug mga manuluyon kay bisag itamay ibutang-butangan ug gisakit. Walay lahi gigamit nga pulong nga masakit nga makapahimangod sa buot ni adtong mga banyaga ug tampalasan nga mga Hudiyo kundili ang pagpangayo ug pasaylo taas nga tingog nagaampo siyang amahan pagingon, amahan ko pasayloa sila kay wa may balo sa ilang gibuha. Unsa kini dai balo sa ilang gibuha? Wala ba nimo tutuig nga ikaw ang anak sa Dios, ikaw ang Mesiyas nga gipaabot nila? Wala ba nila maila ang imong pagka-Diyos tungod sa nagkaanang mga milagro o pulong na katingahan kuyamot? O labing batahom na tinaan sa kukmang walay kintuban, kintuban sa Diyos walay makawang o may hukmahon nga Jesus? Nga gipamulong mo kani ato nga ang yuta pagdilaabon mo sa imong Diyos nun nga gugma. Kay kani ato kasika pagdilaabon nagdilaab sa imong dugkan, wala makahungaw sa tuman o karun nga hapit mo bulag ang imong kalag sa santos nga lawas, daw mibuto ang bulkan sa kalayo sa imong gugma. Gidugtan ang atanan nga kainit o giuna mo pagdilaab katong tapalasan mga tao, nagsakit kanimo. Amahan ko, pasayluwa sila kay wa may balo sa ilang gibuhat. Nan mga Kristiyanos, tungod niini nga pulunga nakahimo nakita bulupyo sa balay sa Dios, kanang pulong may nakabungkag sa malikon nga putahan ug nakaguba sa trangka nga putaw nga nakaulang sa pagsulod sa sudyat sa Santa sa Sion. Busa mga Kristiyanos, unsay kadlukan ta pagpangayo pasaylo sa atong mga sala? Nailata na wala kitay laing buhat kundi pagtamay kaniya ug siya mao ang akong Diyos, ang atong amahan nga atong gipasipadaan aron lamang kita sumalik ug lumaom nga pasayloan niya. Kun daw pangiyuon ta ang perdon sa atong sala, unsa gitun-an kita ninya niya? Balibad nga wala kuno makailapita sa atong gibuhat matuod o may gugmaon o yamot nga Jesus, nga wala kami makaila sa among gibuhat kay diha-diha sa among pagkailibkon sa makailayan sa kalibutan ug sa among kaluya sa pagkalawas nun gidaog sa among mga kaaway. Amahan ko, pasayloa sila kay wa may balo sa ilang gibuhat. Nabati na niya mga Kristiyanos kining malumong pagigugma o kaluoy nga labihan sa atong amahan. Mao kini ang una bahin sa itugon sa iyang testamento nga ipili niya kanato. Isil-sil ta kini ipatik sa ilalong sa atong kasing-kasing aron dili ta hingkalimtan sa gihapon. Kay unsa man hasta karon ang makauha sa pagpatok, sa pagpagdungog, sa pagpagdimalo sa akong isig kataw. Nakita na ninyo ang unang bahin sa testamento. Kibilin ka na ito, diyan ang amahan. Itang mahulat yun na labing mainit sa paghigugma, magpasaylo, o magpanlaban sa iyang kaaway, o nasigkamot pag-ampo siyang amahan tungod kanila, o mahigugmaon, o yamot, nagipalabi mo ang paghigugma ka na po. Kaysa imong kasakitan, ug nagalabi na ang imong kaluoy kaysa imong katarungan, pasayloa kami sa among mga sala. Ug kamusab nga mga Kristiyanos, pasayloa ang inyong mga kaaway
kay dili ba kamo matunaw sa kaulaw nga usa ka Dios nga natigatinga niya na nang krus nagapasaylo sa iyang kaaway ug tawo nga talamayon yuta nga mahugaw ang dili mapasaylo kun dili hinuon kita ninyo magpanimalos kanila. Walay pagpanimalos nga dili sa tubangan sa Dios nga nagahatag karon kanato og pagpasunod sa hingpit nga pasaylo. Mao kini ang hataas nga tulun-anon sa atong rehiyon sa Cruz Santa. Nga kung dili kita makakapalagan ang kaluoy sa mahantang nga langit nun sa tulod ni ini ug mahigugmaon namo nga amahan, pasaluon mo kami sa among mga sala. Kung naila na sila sa ilang mga gibuhat, dili pagabuhaton pag-usap. Busa, wala na kami takos nga makimo kung dili ang pagdangop sa imong kaluoy. Nagapason na kami, o kaloyan mo kami, o manunubos na mo, ipatiwala ang imo mga pagkampo sa mga sala o ipamulong mo sa natungod ka na mo katong nga pulong nga ipangayo mo sa imong amahan tungod sa imong kaaway pasailua sila amahan ko kaywa may balo sa ilang gibuhat. Amen. Ikaduhang pulong pagabatbaton sa usa ka direktor sa radyo o telebisyon, Boy Rupita. Ikaduhang po, Hodi Miko, Iris in Paradiso. Lucas 6:23-43. Karun, mahiuman ka kanak sa paraiso. Ang kahoy nga kahibulungan sa kinabuhi, dili magadugay, magahatag og bunga nga matamis. Ang dugo sa putli nga kordero, miabot na sa kitasan sa langit. Og kutob dito, igun sa uwan nga bakusog, nga nahug sa yuta ang daghanan nga tubig sa grasya, ug sa kayuhan nga dayo. Ang Kalbaryo, nga mo'y lugar nga talamayon sa taong Diyos, mao ang lugar sa pagdaog sa kagamhanan niya. Ang krus, nga mo'y nagamit sa iyang mga kasakit, mao ta ang trono sa kasiga sa iyang himaya. Ug mauna hinuon karon ang katapusan sa iyang kinabuhi. Niya nang bukid ana unta niya ipakita ang kaligot-got ug sa iyang katarong tungod kay gisakit siya nga waysa. Ug karon hinuon diha nagapahayag sa iyang dakong kaluoy ug sa buhi niya nga tinguhat sa kayuhan sa usa ka pagkasasa. Tanawa ninyo mga Kristiyanos kanang tuka krus kagiugbok niya ng bukid sa Golgota. Sa taliwa, ana si Jesus, ang santos sa mga santos, ang putli nga anak sa Diyos nga amahan, ang wa madahig sa sa ni Adan, ang maanyag nga panag-ignat sa katarong o ang salamin nga takus paganinawan sa santidad. Sa isigdaplin, ana ang duha ka bantukan nga kawatan nga tungod sa ilang kasalanan gikastigo sa ingon ni ana. Apan aron gyud mabantog masangyaw ug matuuron ang butang-butang ug ang pagdaog kang Hesus ni atong makalit nga lungsod. Gipatiliwa ni nang duha ka dautan nga tawo. Ang usa ni ana kanila, tawo nga dautan nga sa pagtudlo siya ginikanan, nagatamay o nagapanghimaraot kang Hesus pag-ingon,
kung ikaw mao si Kristo, luwasa ang imong paglingon ug luwason mo usab kami. Sa pagkadungog sa usa ka kawatan niining mga pagtamay, gilingi kini ug gibadlo. Ikaw, nga ana usab ni anang kastigo, nganong wa ka mahadlok sa Dios? Matarong nga kitang duha gikastigo karon kay maysa man kitang duha nga matuod. Apan kana, kana nga imong gitamay way jutay bisan kamay nga sa Hebreo ni Baligyasin. Katingalahan nga pag-ilan, pagkalikod nga pagtuos o sa kakawatan, kinsay makatukim nining misteryo sa grasya. Ang tingog ni Jesus nadungog sa tanan, apan ang lanog wa mabati sa kadaghanan nga diha. Kay usara ang nakamaton, ang lanog sa grasya nga gikan sa kasing-kasing nga mahigmao ni Jesus nakakablag og lugar nga gihunungan sa kag sa usa ka kawatan. Kini nagpasabot nga katong tawo nga daw talamayon may kahom nga dako. Katong nakita niya sa gawas nga nakatabon sa iyang pagka-Diyos, nagpaila kaniya nga Diyos yun ka siya nga patuo. Ug nakaagat kaniya sa pagpamong, Domine mementum mecum, veneris in regnum tuo. Ginoo, hinumdumi ako kung atua ka na sa imong gingharian. Kay bisan ginatiabawan sa sinaguga, tolie, tolie, krusipihi iyong. Gibatuod yun niya sa dakong paglaom nga Diyos yun ka nagkisakit o guway buhat nga dautan. Diha-diha mga Kristiyanos ang pag-ila. Ang pagbasol o pagpangamuyo sa usa ka kawatan misaka sa langit. O ang kaluoy sa Diyos na naog sa yuta. Ang pag-ampo ni Dimas ituhop sa kasing-kasing ni Jesus Kristo. O kuto diha sa krus, gidawat ang iyang pag-ampo o gitubag sa dakong kalumaw sa manunubos na himalatyon. Hudi miko, iris in paradiso. Sa pagkamatuod, karun-karun, mahiuban ka kanako sa paraiso. Aron ka mahimaya sa gihapon, bag-o nga kahibulog. Diha-diha, gipasaylo o gitagaan dayon o baos, karun-karun matud pa kung matuman na kinisakripisyo nga gihad ko tungod sa sa kalibutan, may akong ka sa kabuluhanan nga way katapusan. Hudi mikum iris in paradiso. Oh, saad nga takus kasinahan. Upong sa kaluoy nga way katapusan, kausa lamang kapamilok na kaambit sa gingharian sa langit. Oh, bulahan o palaran nga kawatan. Nityabaw pag-ingon si San Crisostomo kay nakaagaw o nakakawat sa gingharian sa langit. Matuod man nga dili makawang ang mga pag-ampo sa mga matarong. Testigo si Daniel dito sa lanaw sa mga leones. Si Jonas sa dito sa tiyan sa balyena. Si Judith sa pagpakitabang kutakang ulipurnis. Si Susana sa mga pagpanlupig sa duha katiguan. Si Jose sa dito sa mingit-ngit na kalabuso. Ang ilang mga pag-ampo, huwa magawang. Apan akan Dimas mo rin nakakaplag sa ingon. Tisan matuod mo rin iyang ipangayo na hinumduman siya kung atuan na sa gingharian sa langit. Kay iya man nga ginuhuna, nga dili naman takos nga tagan pa siya sa uban, nga kayuhan tungod sa iyang pagkadautan. Apan ka ng Diyos nga maluloyon uyamod sa tao, nga papausanon, dili lamang kay ginumduman, kung dili diha-diha gipaampit o gipahiagom sa gingharian sa langit. Hudi, miko,
iris in paradiso. Gipahayagan sa Ginoo ug giingon, ako ang matuod nga anak sa Dios. Bisan makita mo karong tawo nga mahimalat yun, ug ingon kanimo, ako ang Dios nga matuod. Karon ikaw ang makauna pag-ambit sa bunga sa akong pagpanubos. Ang unang kahugasan sa akong dugo ug ang unang muuban kanako sa maya sa akong amahan. Hudi miko iris in paradiso. Karon gikan ya nang kahoy nga gilansangan kanimo, malingkod ka sa maanyag nga trono. Kay naluoy ka man kanako karon, tagaan ta ka sa korona nga giandam. Kay miambit ka man sa akong kapaitan dinhi nining krus. Karon magahari ka sa gihapon uban sa mga bulahan. Kay mamatay ka man sa kamatayon nga laot sa akong liyo. Hudi miko iris in paradiso. Tagaan mo ako sa luha sa pagkinusod. Tagaan ko sa ikaw karun sa himaya nga way katapusan. Kay gimantala mo man ang pagkawa ko isa. Dayan-dayanan ko ikaw karun sa aureola sa mga santos. Kay giila mo man nga ako Diyos nga matuod, datuon ko ikaw sa grasya. Kay gisangyaw mo man nga ako mauang hari nga way katapusan sa mga kaharian. Butangan ko ikaw karun ug sitro sa kinabuhi nga dayo. Opo nga makapalaom sa mga makasasa. Hudi mikom iris in paradiso. Ah, mga Kristiyanos, kutob sa paghihilin kang adan sa paraiso. Way si bisan kinsa nga gisaaran nga may balik pa sa paraiso nga langit nun. Ang tanan nga kaliwat itong una ug alaot ang amahan, sintensyahana sa dili na pagkakita ni atong lugar sa kalipay. Dihara karon niya ng krus mo, usap pag-abli ang pultahan sa paraiso tungod sa kaluoy nga Diyos nun. Kinsa pa ang dili takus pusalig sa kaluoy nga Diyos nun tungod ning inyong nakita? Kinsa ang makaduha-duha sa pagdangop sa kaluoy sa manunubos nga gipahayag sa katapusan niya nga pagtinga sa kawatan nga may hulsulod? O mga Kristiyanos, di kita magduduha sa kaluoy sa Diyos kung ang atong paghinulsol matuod kaysa maayong kawatan, ipasabot na kita na abli na kanato ang putahan sa langit. O Ginoo, hinaot-unta na sundo na mo kanang maayong kawatan na diya-diya sa pagtutok sa grasya sa among kasing-kasing. Sa wailangan mo, dangop kami dayon sa imong kaluoy aron makabangon kami sa dayon sa pagkapungkan na mo sa saha. Ikakupisal na mo sa dakong kasakit o garon unya sa oras sa among kamatayon. Among madungog katong gipamuong mo sa maayong kawatan. Karun, muubad ka kanako sa paraiso. Hudi miko iris in paradiso. O karun, sa ikatulong pulong, Ecce filius tuos, Ecce mater tua, anaa ang anak mo, anaa ang inahan mo. Pagabatbaton ni Barangay Captain si Rio Ocanya, Barangay Captain sa Sawang Kaliro, Cebu City. Ikatulong kapulong.
Itse Helios tuus. Itse Mater tua. Juan 19, versikulo 26-27. Ana ang anak mo. Ana ang inahan mo. Pagkatahom nga nahimutangan sa testamento ni Hesus Kristo. Pagkatato na panalunton na gipiling sa inaanang amahan na himalatyon sa mga alaot na kaliwat ni Adan. Gipinla na kita sa perdon sa lawas sa mga berdogo. Gipinla na kita sa paraiso kamut sa usa ka kawatan. Apan wala pa matagbaw katong kasing-kasing nga malungo. Wala pagayod malaw. May hatag pa nga walay bili nga ipilin sa kaliwat nga ilog. Kay bisan himalatyo na takos makabantay o makuha kanila unsay kuslanan nga makuha anak nga ilog. Bisan ipalga na niya ang perdon kung walay makabantay kaniya. Unsa ang iyang makuha? Bisan mabawi na niya ang labi sa kabulahanan nga gipildi sa unang kinikanan. Kung unsay nagisigisi na ang sintinsa sa kamatayon. Kung daotan ang iyang pagkabutang o kaliwat nga alao. Tao nga maluya o walay sumbanan. Sa kanunay nakalunod, sa kailadman sa dagat sa kalibutan o makaiunlod kasadautan. Apan si Jesus nga imong amahan, bisan may malatyon, wala malimot yani. Huwag ang tao, dili mawal nga tuwapos. Huwag dili kawadaan o panabang sa yuta. Nakita ba ninyo kanang babae sa tilan ni Anang Cross? Nagatindog o nagatungog. Ingon sa usa ka bato nga wala ipadpad sa kusog sa hangin. Bisan ang iyang kasing-kasing nalumsan sa usa ka laod sa mga kapaitan. Nakita ba ninyo kanang birhen nga wala gayod pumulag bisan sa usa lamang kapag pamilok ni anang lugar sa kasakit? Siya mao si Maria, ang inahan ni Jesus, ang babae nga pulahan nagpakatakos pag-anak sa tag-iya sa kinabuhi, minganhi sa kalibutan, ang nakigbawi sa kabilahan sa kabulahanan nga gipildi ni iba, umaw ang gitinguha sa dakong kahiglaw sa mga patriyakas o sa mga propetas. Apan hinay-naya una mga Kristiyanos, kaysa kaitasan ni Anang Bukid, makita ninyo ang dakong kalainan nga mapulan sa kaksakit o sa mga babae nga labing kasubo o makalipay sa mga katauhan sa ilang pagkailo. Ang oras nagkadool na, ang tempo nagkatapos na, o ang kapatayo nagaungaw na sa mga ngabil nga malagom niya ng Diyuston nga liryo, o kinalibutan sa dili maasoy nga kasakitan. Kanang mahigugmaon nga manunubos, nagapahayag sa iyang tugon nga may tungod sa mga katauhan nga matapos na ang kahimiling sakripisyo, nagihalad niya sa iyang amahan. Niining pagkabutanga, bisang gilibot ni anang mga kasakit, wala malimot ang iyang inahan nga nagdala-dala kaniya sa sulod sa siyang kabulan sa ulay niya nga tiyan. Gilingi sa iyang mga mata si Maria, ug mitan na usab ang inikugma nga tinunan nga gilauman, ug mibuka sa bapa sa pag-ingon, "Mulier, itsi filius tuus." Babay,
tanawa ang imong anak. Unsa kining pulungan nga nagpunyal nga maidlot nga mga pikas kasing-kasing sa inahan. O ispatang mahait o yamot. O pulong nga pamangis. O tukon nga mapait pa sa abdo. O malayo, malapa pa kay udyong nga may hilong nga gipana bantog sa argyuro. Babay, matod pa. Kaloy aw Jesus nga may kugmaon. Tagayo kaloy iya, kaloy ang hatag sa dakong giyot, makagugol nga tawga sa matamis ng galang nga makalipay kaniya. Kaloy aga ng birhen nga walay lain nga nabuhat, kung dili ang paghihugma kanimo. Kaloy aga ng reyna nga ang iyang koruna sa kalipay, gialistan sa dima sa kasakit. Kaluya ka ng kasing-kasing nga nilansang kanimo gihanian ang kahoy. Babay, kitawag mo. Wala mo ing nainahan ko. Unsay sala niya ang gikuhaan manimo sa ngalan nga inhan nga gihatag kaniya sa magbubuo. Unsay kasako nga gihatag kanimo sa pagkainahan nga walay takos makakuha. Unsa hinungdan nini? May binuhat pa nga labing ulay, labing mahigugmaon, labing maluluyon, maingon kaniya nga imo man gibiyaan sa pagkainahan. Kun dili takos makita og binuhat nga sama kaniya, ngano man karon nga kuhaan mo man ang angalan nga inahan, makatiunay kanimo. Nga nung gitawag mo, babay, o wala mo tao ka inahan ko. Mibiya ba siya sa pagpanganak kanimo kutob sa kasakiton? Wala ka ba niya ianak sa bilin? Wala ba ka unungi sa imong kalistanan? Kutob pa ka niya tuhas na karon nga ginganlan mo lamang siya nga babay. Karon mo bulag ka na kaniya. Ngaroon nga ang kamatayon mo, agaw na sa kapika sa iyong kasing-kasing, kitawag mo lamang nga babay. Pagkatingalahan nga dako, kay bulungan nga di matukip, pagkabangis nga pag-ilis pa ni San Bernardo nga anak ni Sibidio, nag-ilistan sa anak sa Diyos ang tinunan nga nahimong maestro. Operin nga masulupon. Takos mong dawaton kanang pagtawag kanimo nga babay kay maoy kinahanglan ning kalibutan ang alaot. Kay tungod niya ng kulunga, gipanganak mo kami sa pung niya ng krus, kutog karon. Ikaw ang kahayag nga madanag sa among kangitgitan. Ikaw na ang kapaskog sa among mga kaluya, huwag ikaw ang manabag o manalipot sa among mga kaaway. Ikaw na ang lauman sa among mga kalisod. Ikaw ang pahit sa mga luha, sa mga kinihinglan nga anak ni iba. Itches, Belius, Tuhus, mga taong alaot, inugay na sa pagsuko o pangpanghupaw ka na kamo nga mailo. Kay na mibuka na ang baba ni Jesus o kingo ni San Juan. Itsi mater tua. Anang babae nga bantog, ang babae nga gamhanan pinili, nga gilis kang iba nga makasasala nga inahan. Siya mauna karon ang imong inahan. Inahan nga bindita og santa sa mga pinili. Imo ipusa ninyo og tipigi kanang mahal nga kapilin nga gihatag ko kaninyo dinhi ining cross. Timaan sa akong dakong gugma, magtapo kamo sa atubangan sa inyong inahan.
o sa limbong kamo sa ilaw sa iyang landong kay inyo na siya nga inahan. Itsi mater tuwa. Kaniya, wala'y makakulang kaninyo. Kamo ang mahaagom sa iyang kaluoy sa gugma, iyang pagkabantay ug maabot kaninyo ang unos sa mga kalisod. Kaniya ang kalipay, ang gahum nga akong gihatag, ug ang tuburan nga dili matiti sa akong grasya. Itsi mater tua. Kaniya ay kaplagan ninyo ang pasaylo sa inyong mga sala. Kadiya, madangat ninyo ang pagpadayon sa maayong buhat. Kay siya man nga magadait sa langit o sa yuta o magalinaw sa kaligutkot sa Diyos. Itsi mater tua. Ang bunga sa akong sakripisyo, ang bilis sa akong dugo, ang pahinungdan sa akong kamatayon, gipaambit ko kaninyo tungod kaniya. Kay siya mao ang kanal nga alagianan sa akong grasya. Ukutob karon, ilho ninyo, tahuro ninyo, pasidungkan ninyo ingon sa akong pagpasidungog o paghigugma o pagtarot. Kasiya mauna ang inyong inahan nga mananabang sa inyong mga kalisod. Itsi mater tua. Karon mga Kristiyanos, dili ta pagkausikan kining mahal nga kabilis si Maria aton nga inahan. Unsay takus natong kadlukan? Unsay takus tang tinguhaon? Man o inahan, namo nga masulupon, wala kami takos pangayon kanimo kundili ang imong panabang dinhi sa walo nga luhaan. Isipon mo kami nga anak, tungod niya ng imong mga kasakit, tagaan mo kami sa grasya nga ikapadayon namo pagtuman sa imong pagkaanak. Aron kumabot na ang katong makalilisa nga oras sa kamatayon, makadungog ka mo sa imong matamis nga mga pulong. Aniya ang akong inahan, ang imong inahan. Itsi mater tua. Amen. Ito ang mibagbat sa ikatulong pulong na gibagbat ni Barangay Captain si Rio Ocanya, barangay captain sa Sawang Kalir. Ikaw pat kapulong. Diyos Dios, Diyos Dios, otke dirili Kristi mi. Diyos ko, nanong gibiyaan mo ako? Pagabatbaton ni Colonel Samuel Panilagaw, PNP retired. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios ng Espiritu Santo, ikaw pat kapulong, Mateo 27 versikulo 46. Dios mios, Dios mios, ut quid requesteme. Dios ko, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Anos apa o katarungan sa Dios, mapulpoy ang imong kalikutkot sa mahatungod sa bugtong na anak sa amahan? Anos apa malinaw ang kayikot sa langit kontra ni anang halad sa Golgota? Dili babaigo ang iyang pagkalabi sa mga talamayon o kanang pagkamakaluluoy niya nga walay tupong? Dili baigo kagatong mga kasakit, mga pagtamay, mga pagdaog-daog o ang kapait sa kalis sa kasakit na iyang giinom? Unsay takos mapaabot sa usa ka tawo kasang labing ubos na talamayon nga walay giliaitan sa iyang lawas sa mga kasamdan nga dili na maila nga tawo pa? Ay, wala pa mo wabot
ang timpo sa pagtambong ni atong makalilisa nga oras nga labing mamingaw o labing napunan sa kasubo dihang ni anang bukid sa Golgota. Wala pa matuman ang takna nga makita sa natungod ni anang nagbitay sa krus. Ang maong ayuta nga giubukan ingon og mibati ni ining orasa kay wala makaanto sa paghimalintak pagubok sa Diyos nga linansang. Ang langit ingon og nangitngit sa kalisang kay ang iyang kahayag na pasilipod sa mabaga nga panganod. Ang adlaw mitugina pagtanaw kay mihipo sa iyang kasilaw aron dili makatistigos ni ining oras nga natunggan sa kasakit o kabigaw. O timpo nga makanilisan o oras sa tuman nga kasakit o atlaw nga labing subo, unsa ang nahitabo kaninyo? Quid actum est. O sa pagkaroon ka oras nga diha sa luyo sa Kalbaryo mauray nakita ang landong nga mamingaw o ang mga larawan nga makahadlok. Quid actum est. Ang kilat bidangag sa bukit o gilayon, mingit-ngit ang kalibutan iyon sa kagabihon. Sa halayo, nangahog ang dakong orakan na nakalugga sa dagkong pangpang, nakapugan sa mga lawaan o nakabalit sa mga setro. Kutob sa sidlakan, hasta sa kasadpan, ang dakong alimpulos miabot na nakatandok sa tinugkaran sa kalibutan. Ang Jerusalem, wala makabati. Ang mabudhion, lungsod wala makadungog. Tungod sa kagahog sa daghan ng mga tao, nga buot mo tanaw sa Nazareno. Apan unsa karon nga akong nabati, ang oras sa nuna, hanuol na. Hanuol na ang oras nga gitak na, ang oras sa pagtubos, ang oras nga gipasabot sa mga katuigan. Baong tao nga natulog, kay oras na karon nga imong ipata sa imong paghinanog. Mga hari nga daan nang naghisgot sa Masiyas, nga mga patriarkas nga naglarawan sa manunubos nga propitas nga nagtagna na sa dugay nga katuigan. Mga binilanggo nga nangupaw o manluluwas, mga matarong nga nagpaabot sa dugay nga mga adlaw. Baon ka mo o maadto sa kapalyo, kay mo abot na ang oras sa panghugas sa mga sala sa kalibutan, ang oras sa matuod na sakripisyo, ang oras sa salbasyon sa pagdagog kontra sa yawa. Apan hulat, unsa ka mo, kay kulang pa o pila ka minuto, kanang Diyos mamulong pa diha sa krus o glaing na tugon sa iyang testamento. Sa pagkamatuod, sa duol na ang oras sa nuna, si Jesus mibuka sa iyang baba o mahimalatyon o milugos pagtiyabaw. Sa taas na tingog, Diyos ko, Diyos ko, nganong imo akong kibiyaan? Diyos mios, Diyos mios, ot kwete reliquiste me. O tingog natman sa imperno, miabot sa sino ni Abraham, nagipuyan sa mga mataraan ng mga balakot, o milanog sa tibuok ng kalibutan. O tingog ganghanan, na nakakurog sa yuta, nakatandok sa kalibutan, nakalisang sa mga yawa, nakapasubo sa mga anghelos, nakagisi sa mga panganod, nakagusi sa langit, o nakapilit pagkanaog sa mga espiritu nga bulahan diha sa Kalbaryo aron tumambong ni ining mamingaw nga oras sa paghalad sa sakripisyo sa anak sa Dios nga amahan. O tingog gagamhanan na sama sa duugdog nga milanog sa kailatman sa bukid na nagkaapli sa mga lubang, nakabanhaw sa mga minatay, nakapagbalik sa mga dautan. O pulong katilingalahan, o dili takus matukib, kinsa nga tawhana ang nagamahay sa ingon niini? Ang berbo sa amahan, ang buktong anak sa Dios, kinsa iyang gimahayan? Ang iya mismo ra nga amahan, ang
iya mismo lang nga Dios? Unsa man ang iyang gimahayan kay gibiyaan na sa kangatanan? Dili ba Ginoo tiunay ka sa imong amahan ug karon nagamahay na iya kang gibiyaan? Pagkatako nga kahibulugan dahil ingon ka o wala na kalipay mo matuod gayod ka ng imong pagmahay kay mauman ang tudlog ka namo sa tinuhan. Apan mga Kristiyanos, kanang pagmahay ni Jesus sa iyang amahan mo'y usa ka pagtudlog ka nato. Matod pa ni San Agustin kay nawad-an sa tanan nga panabang kay kung mutanaw sa iyang inahan, makita niya nga nalunsan sa mga mapait na kasakit. Kung mulingi sa mga apostoles, wala may makita kay nangahadlok. Mutanaw kang Jesus, o kung sa mga santas na mga babae, walay kalipay na makuha kay walay tingog ingon sa bato. Tungod sa kalisang, ang mga Hudiyos na nagtamay, ang mga iskribos o pariyusis na nagbiay-biay, ang mga soldados na nagdawag-dawag kaniya, ang mga anghilis na naghilak, ang langit na langit-git, ang yuta mikurog, walay nakatabang kaniya, maugkini ang buhi na larawan sa makasasala na biyaan na sa Dios. Sa tungod ni ini, nakagmahay sa iyang Dios na mahal, Dios mios, Dios mios. Ot ko'y tirequeste me. Kahing baluan na niya ang pagkadiriyot sa mga tao na nakapulos sa hamili na dugo. Nagiula, tungod sa salbasyon sa tibuok nga kalibutan, itanaw niya sa dakong kahingawa nga ang kadaghanan uyamot sa mga kasasaala, pakasasala, bisan gitubos niya pangahulog sa imperno, ginahuna niya ang dili maisip nga mga kadautan o kasalanan ingon sa baha, makalunod sa yuta o bagapaanod sa natanan, nagbulo sa pagkausik sa iyang mga tiguha o sa dugo, nagiula, nakasinggit siya ingon sa usa ka liyon nagisaknitan sa gitangag na kanpon. Sa tungod ni ini, nagmahay pag iyon, Dios mios, Dios mios, ut quid requeste me. Ay, mga nakasala, kamo ni ala ang gimahayan, si Jesu Kristo gitaligtan sa iyang amahan, aron kamo makaila sa buhat nga daotan. Gitugyan sa mga kasakitan ang iyang hinunggugmang anak, aron ang ulipon makatilaw sa mga katamisan sa kalagpunong sa agalon. Ug kamo karon wala gayod ni mariyot nga panghinuklog bisan kasakit sa inyong mga sala. Duod ni anang Ginoo nga ania gihantangan sa katarungan tungod kaninyo. Dili na ba gayod siya ninyo hatagan og dutay nga kalipay nga kamo mao ang ginikanan sa pagbiya kaniya sa iyang amahan? Wala pa ba kayo kamo dumungog sa mga pagmahay niya? Ah, kamo ba kini ang mga talamayon na sinakirid, ang mabangis na manisis, ang mabudhiyon na kain o ang tampalasan ng Antioco? Tanawa, mga makasasala, pipila ang diantos ni Anang Jesus tungod kaninyo nagbangutan sa mga sagilansang sa krus. Giantos niya tungod kaninyo, patalihugi ninyo ang pagtiyago ni Jesus o kangutmot sa mga samad na iyang hayaguman. Takda ang inyong mga konsensyang nagagusbat. Pamatian ninyo ang mga pulong sa Romeas pagkadautan sa pagkapait kung taligda na kamo sa inyong Diyos. Ayaw itugot Jesus na matamis uyanot na maabak ka namo kanang makalilisang na kastigo. Dili na kami mubulag sa santos mula sugo aron dili ka mubulag ka namo sa oras sa abong pagtinga o dili na kami magamahay sa pag-ingon, Dios mios, Dios mios, o
ikalima kapulong nga gipamuong ni Jesus diha sa krus. Sitio Juan 19 versikulo 28. Giuhaw ako. Mga Kristiyanos, dawa na'y nakuwang salang dun nga sakripisyo sa taong Diyos. Kay kaniya, kinahanglan gayod nga matuman ang kaingpitan sa balaod, ang tanan nga dagway sa daan nga testamento, ang tanan nga panag-ingnan nga gisgutan sa mga patriarkas, ang tanan nga pangapanagna sa mga propitas na matuod kang Hesukristo. Kay matod pa ni San Juan Ebanghelista sa pagkaybaw ni Hesukristo nga natuman na ang tanan aron mabugos sa paghingpit sa santos nga surat na muong sa pag-ingon, "Since Jesus, kia omnia consumatason aut consumator scriptura dixit sitio." Matuod nga nasuot sa taong Diyos kining mga pulong, gipakaon ako og abdo og taliwa sa akong kahaw, gipainom ako og suka. Mao kini ang daan nga tagna nga karon gituman sa anak sa Diyos nga nagidungilo diha sa cross. Pagkalaom o yamot nga misteryo, may kawaw pa mga Kristiyanos nga ginganlan og matuod nga sapa, ang matuod nga sapa sa Diyos nga nagadaligdig sa matanis niya nga tubig, kutob sa sidlakan og hasta sa kasadpan, nakalipay sa siyudad, sa siyudad nga langit nun, nakasantos sa halangdon nga tabernakulo. May kauhaw ba kadto nga gitamis sa mapait nga tubig, matamis nga tubig dito sa kamingawan sa murat, og nagapatubod sa tubig nga matinaw sa usa ka pangpang nga bato aron makainom ang mga Israelitas? Ginauhaw ba kadtong nagapatungha og tubig sa kataliwadan sa kamingawan sa Ehipto nga gilipay ni Ismail sa iyang kauhaw? May kauhaw ba ang nahimo og tuburan sa apapangig sa asno nga patay nga giinom si Samson sa diliwa sa iyang kaaway kontra sa mga Pilistiyos? Giuhaw ba ang nagainom kang propeta Elias sa mamang sapa sa karit Ginoo? Dili ba ikaw nagaingon sa baba ni Isayas, "Kamong tanan nga giuhaw, umari kamo sa pag-inom sa tubig ko nga matinaw, og hintilawan ninyo ang kalalim"? Dili ba mao ang nagasaad sa usa ka babae nga Samarianon nga, "Ako adunay tubig, kung kinsa man gani ang muinom, dili na pag-aabton pa og kauhaw"? Og ikaw karon gibati nimo ang hilabihan nga kauhaw. Duha ka kauhaw ang gibati ni Jesus, kauhaw nga lawas nun o ang kauhaw nga espirituhanon?
saway pagduaduha. Gipati niya ang una tungod sa kahago, sa paglakaw, sa itaas, sa bukid yan ang Kalbaryo, sa dugay ug mabangis ng mga kasakit ug sa kadaghan sa mga dugo nga miagas ang lawas. Ang tutunlan, gimad-ana sa iyang laway, matod pa sa usa ka dibutos ni ining kawhaw. Gipahayag kanato ni Jesus ang dako niya nga paghigugma ug pagtinguha sa atong kayuhan. Kay aron gayud dili maalang-alang ang pagbayad sa atong mga sala. Wa siya pumuot nga ang iyang baba dili na usab mo pati og kasakit. Mao kini ang gipasabot kanato ni Jesucristo. Sa atong kawhaw dili matagbaw sa mga kahilayan ug sa mga kalipay nga lawas nun. Ang buot kitang matagbaw bisan pildi na ang atong kalag. Mao kini ang kawhaw sa mga dungog, sa mga gahom. Gabot unta ang kunon bisan nalapas nato ang katungdanan nga labing sagrado. Sa katarungan o sa paghikugma, mao kini ang kawhaw sa mga salapi o sa bulawan, sa bahandi o sa pagbisti nga dili angay sa atong kahimtang. Ug hasta pagani dili ta lamang igpakabana ang paghampak sa katarungan sa Dios. Sa tungod niini, tungod sa dagong kasakit, napilit sa pagpamong, sityo, giuhaw ako. Sa pagkadungog ining pulong sa mga Hudiyos, mingkuha dayon o gispungha, gitunlop sa usa ka baso nga may apdo nga sinaktan og suka, gibutang sa tumoy sa kawayan og gitunol sa ngapil ni Jesus. Sa pagkatilaw sa kapait miingon nga karon matuma na ang tanan ni propeta David. Tanawa, matod pa ni San Agustin, ang Diyos sa kaayo nga naghatag sa kapugnaw sa tubig ug sa katamis sa dugos, way lain nga giinom kundili apdo ug suka. Nakapila na nato baguha kanang mapangis nga kasakit sa kawhaw tungod sa atong mga sala. Nagkadaghan magpasabot ka nato ang dakong kawhaw niya nga espirituhanon tungod sa kabulahanan ta nga dayon. Apan wa kita mubaw sa iyang mga tinguha kundili apdo nga mapait sa atong mga pagpamalikas, sa mga pulong nga malaway, sa mga pagdamay o sa mga pagbiay-biay o uban pa nga kaaway ni Jesus nga kasakit uyamot sa iyang Diyos nun nga kasing-kasing. Mao'y atong ipainom niya ang kasakit sa atong mga sala aron makainom kita sa malalim nga bino sa iyang grasya o gitilawan niya ang kaaslom sa suka sa atong mga kalipay aron ta hintilawan ang katamis kinabuhi nga dayon. Apan ang kawhaw nga espirituhanon nga iyang gipati mao ang dako niyang gugma ug ang kauhaw sa atong salbasyon ug sa atong kabulahanan. Apan niyatong oras sa iyang paghigutas tungod sa buhi nga pagtinguha sa atong kayuhan, mitsyabaw, sityo, giuhaw ako. Ang dako ko nga tinguha sa pagpanubos ni ato mismo nga kasakit og nagatamay kanako
nga nagaabli ang iyang kapangis kontra kanako og ang akong kaibog, dako kayo nga dili makawang ang akong sakripisyo. Sidyo, giuhaw ako ni Agtong Tanan, gitugyan kanako sa akong amahan, ngay kaplagan nila ang bunga sa akong kasakit, ugway bisan mausa nga mapildi, nga ang tanan nga kalungsuran, tumuo kanako, aron sila madangat. Aron nila madangat ang kinabuhi nga dayon. Sityo, giuhaw ako nga nga kong pagtuklo dunggon o nga nga kong ibanghilyo pamation aron nga kong gingharian malukob sa tibuok nga yuta o baila ang akong pagka-Diyos o sa dako nga kabangis ginauhaw o gitinguha gayon nga ang tanan makaila ug makasunod sa iyang mga pagtudlo. Matud pa ni San Agustin, apan sa pagtan-aw niya nga ang kadaghanan sa mga katawhan dili makapahimus niini nga daghan ang mga gingharian nga dili mutuo kaniya, nga daghan ang mga hari nga mukontra sa iyang relihiyon. Ang mga talampalasan, ang mga tampalasan nagatinguha pagbungkag sa Santa Iglesia o ang kadaghanan sa mga Kristiyanos, bisan mito o wa mubiya sa ilang mga sala. Sityo, giuhaw ako. O Jesus nga may gugmaon, nangutana si San Bernardo, unsa nga butanga ang nakapauhaw kanimo diha diyan ang krus kundili ang mga maayong buhat? Unsa man ang gitinguha sa imong kauhaw kundili ang imong gugma kanamo? Mao kini mga Kristiyanos ang dakong kauhaw ni Jesu Kristo kay gitinguha niya ang atong salbasyon. Ugway nakita karon kundili ang atong kadawdan. Buot niya nga kita magmapaubsanon. Makasto sa usa lamang kapulong giuhaw nga kita mahalangit o kita na hinuon magadalagan sa dalan sa impirno. Kini mao ang kauhaw. Sityo, ang mga Kristiyanos, dili ba kita makahatag o mariyot nga tubig sa atong mga mayong buhat aron matagpaw ang kauhaw niya sa atong kayuhan o sa atong kabulahanan? Mauba ang gilipay ta sa iyang kauhaw ang mahugaw nga tubig sa Babilonia nga mao ang daotantang mga buhat? Mao ba ang ipainom ta kaniya ang abdo nga mapait sa pagkagahi sa atong mga kasing-kasing ug maisog nga suka sa atong pagkamabudhion? Ang mga kalag nga tinubos sa hamili nga dugo ni Jesu Kristo, mga kalag nga pinalangga ni anang manunubos, kamura ang tuyo ni anang hilabihan nga kauhaw nga gipati karon ni anang Hesus Kristo nga naa nagabitay ni anang krus. Dili kamo magbagahi sa pagtawag kaninyo sa iyang grasya. Lipayan ninyo ang kauhaw sa inyo maayong buhat. Kutob karon, isaad kaniya ang pagbag-o sa inyong kinabuhi. Kay niini, mianhi siya sa kalibutan, nagpagkatao siya, nag-antos sa mga kasakitan, ug namatay niya ng krus.
sa pagkamatuod o mahigugmaon nga Hesus. Giuhausab kami niya ng imong matinaw nga tubig nga magadaligdig hasta sa mga kinabuhi nga dayon. Paimna kami, Ginoo. Aron unya, dili kami uhaon sa mga butang sa yuta. Ug mao na lamang unya ang pangitaon namo ang tuburan nga matuod sa imong grasya. Maura kini karon ang among gitinguha nga makapabulahan kanamo. Ug uhaon unta kami gihapon sa pagpangita sa imong salbasyon. Sitio, giuhaw ako. Amen. Magadto ang ibat-bat sa ikalibang kapulong nga si Engineer Windil Francisco Mascardo. Sa ika-unom nga pulong nga pagabat-bato ni Dr. Expedito Midalia, former Heart Emergency Management Coordinator, DOH 7. Ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang oras nagakahaduol na, ang tiempo nagakatapos na, ug ang kamatayon nagaungaw na sa mga ngabil nga malagom niya ng Diyos nung liryo nga gilibutan sa dili maasoy nga kasakit. Ug bisan siya naghingutas na, gibuka ang iyang bakba ug namulong, consummatum est, natapos na. Unsa ba ang natapos sa atong Ginoong Hesus? Unsa ba ang kalampusan sa mga paningkamot ni Hesus? Unsa ba ang natuman pinaagi sa iyang kamatayan? Mga hinigugma kong mga igsuon diha ni Kristo, kanang mahigugmaong manunubos nga nag-antos diha niya ng krus, nagpadayag sa iyang tugon ngadto sa mga katawhan nga natapos na ang himiling sakripisyo nga gihalad niya sa iyang amahan. Ang ika-unom nga pulong nga gipabati kanato, nagkahulugan sa pagpabilin sa Dios dinhi uban kanato. Nagpasabot kini nga atong Ginoong Hesukristo sukad pa sa sinugdanan sa iyang pagpangalagad, nagpabilin nga mapahiubsanon ug nagmahal kanatong mga katawhan hangtod sa iyang kamatayon. Kay ang iyang kamatayon nagtimaan man ug katapusan. Natapos na niyag bayad ang atong mga kasalanan. Gipapas na ang sala. Nagtuma na ni Hesus ang mga sugo nga gitahas sa Dios Amahan. Gani, wala niya panumbaling nga ang kasakit nga gihambin bisan tiyutay aron magtuman ang kahingpitan sa sugo sa iyang amahan ug sa gugma niya sa mga katawhan. Kining maong kamatuuran, dagdasig kanato sa pagkamaunungon sa Ginoo o paglig-on sa atong pagtuo diha kaniya. Mga Kristiyanos, lungsod sa Dios, niining katapusang ikaunom nga pulong, gipahibalo kita niya ng himalatsyong manunubos nga ang pagbakwi niya sa sala nga panulundon hingpit na. Ang iyang mga pagtulunan wala na'y nagbakulang pa o dili na takos pang dungagan ni bisan kinsa nga bantugan o makinaadmanon dinhi sa kalibutan. Ang iyang ebanghelyo mao'y tinuod nga dalan nga nag-auhag nato nga supayon padulong sa atong kaluwasan.
kitang mga katawhan, wala na'y lain pang gikinahanglan aron makabaton kitag luna dito sa iyang gingharian, kundili ang pagbuhat sa matarong ngaway paglapas sa iyang kasuguan. Tungod sa iyang walay sukod o kinutubang pagmahal sa katawhan, iyang iula ang iyang dugo o kinabuhi aron kita maluwas o badugtong pagbalik ang atong maayong relasyon ngadto sa Dios sa atong isig kaingon o sa kinaiyahan. Busa, atong paninguhaon ang pagtuman o pagsunod kanunay sa iyang kabubuton o kagustuhan susamang paagi nga si Jesus nagatuman sa sugo sa Dios no Amahan. Kabubuton sa Dios nga kitang tanang mga binunyagan diha ni Kristo magpuyo diha sa kinabuhing Kristuhanon, maantigong musangyaw sa iyang mga pulong, magbatinud-anon sa iyang mga pagtulunan, kay kini mao nga magdan-ag kanato subay sa dalan ngadto sa atong kaluwasan. Busa, awhagon ko kamo nga magambahan kitang tanan sa dakong kahinangop sa pagtugod o katilingban nga makahimo nato nga takus tawgon nga mga tinunan ni Jesus. Ang iyang buhat pagpanubos natapos na. Apan sa atong bahin, wala pa gayon kita mahingpit. Busa, isip sakop nining mistiko nga simbahan, ato kining padayunon o kinimatuman kung ang matag-usag-usag nato mudawat nining tahas sa pagkamagsasangyaw, sa pagkakatikista, kaya ang matag-Kristiyano usaman kakatikista. Mahal nga mga Kristiyanos, lungsod sa Dios, diha sa atong pagsangyaw, atong mapakita, pinaagi sa pagpalambo sa iyang pulong ug buhat. Lakbit saysay nga unta ang mata Kristiyano makatudlo na gayod kabahin sa mga pagtulunan ni Jesus. Una sa tanan, diha sa iyang kogalingon, diha sa iyang pamilya, diha sa iyang silingan ug katilingban. Apan labaw sa tanan, mahimo unta kitang mapanaminan sa katawhan pinaagi sa paghatag nato ug maayong panag-ingnan. Dili lang pinaagi sa sulti-sulti o pinulungan, apan labaw sa tanan diha sa atong mga pinuhatan. Kay mag-unsa man ang atong mga pag-ampo, pagsimba sa matag-adlaw, unya inig-abot sa panimalay, kapunay ragtagawtaw sa mga katabang, libak sa mga kasilinganan, patong ug dagkong tubo alang sa mga nagkinahanglan o libak ha ang mga anak pinasagdan. Dili ikalimod, ngadaghan ka nato mapasigarbuhon kaayo sa atong mga katigulangan. Daghan patingali din sa atong palibot, nakakaton sa pagpangadye gumikan pa kanila. Dili na to makalimtan na sa matag saup sa adlaw, human na to madungog ang pagting sa kampanaryo, mao ang pagpangadye sa orasyon, inigabot na sa alasays ang takna sa kahaponon. Dili na to makalimtan ang ilang mga maayo o manindot nga gawi sa pagmatuto o pag-umol ka nato diha sa paglig-on sa itong pagtuo sa Ginoo nga atong Diyos. Kung diha sa itong tagsa-tagsa kapanimalay, nasugda na pagtisok sa itong mga ginikanan ang liso sa pagtuo, ang pagsimba sa Diyos, ang pagtinahuray sa mga ginikanan o mga anak, diin ang kalinaw o gugma susag-usa ang ipatigpabaw, ang pagrespetar sa tawhanong katungod, sa pagpaambit sa mga grasya nga nadawat, ato nang ipalambo o giamumahan ang mithi nga Kristuhanon. Ang panimalay raba o'y unang dapit diin makasugod tagsangyaw sa mayong balita sa Dios. Mao nga gitawag usab kini sa og simbahan diha sa panimalay
kun domestic church din ang amahan o ginahan mao ang unang mga katikista nga musangyaw sa maayong balita diha sa kaugalingong tugkaran. Gikinahanglan gayod nga makamong mga ginikanan magatudlo sa inyong mga anak nga magbahadlukon sa Dios. Himuon unta ninyo ang mga hiyas sa pagkamaunungon nga gitudlo ni Jesus nga mo'y sumbanan o sentro sa panimalay. Kay ang pag-ampo uban sa tibok panay sa kanunay maglipon sa panimalay. The family that prays together stays together. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang pagkamatuuhon o pagkamaunungon sa mga pagtulunan ni Jesus nagkahulugan sa pagpabilin sa Ginoo dinhi uban kanato. Pipila na kaha kapamilya ang nabungkag tungod kay ambana o asawa wala mahimong magmaunungon sa usag-usa. Pipila na kaha kakabataan ang nawad-an sa pagtahod sa ilang mga ginikanan. Pipila na kaha kanila ang midangop sa ginaliling drugas aron ihulip sa ilang problema o kagulanan tungod kay ang mga ginikanan nagdumili pagkamaunungon sa ilang mga anak. Pipila na kaha ka mga sakop sa simbahan ang nibiya sa pundok kay ang mga pari o mga relihiyosong mga leader wala magmaunungon paghatag o mga maayong hiyas ngadto sa mga katawhan. Ang mensahe o pagtulunan nga gipadayag ni Jesus sa iyang katapusang ikaunom nga pulong natapos na, naghubit kini og usa ka pag-ampo sa usa ka lagad nga nagmaunungon sa Dios nung amahan. Usa kini ka pag-ampo sa usa ka tawo nga nagpabilin nga matuuhon sa Dios. Kun sumatum est, natuma na. Mga ginikanan, sa inyong pagkalungog ining pagtuaw ni Jesus natapos na, maghatag unta kini og kadlasig sa pagbag-o sa saad sa pagkamaunungon diha sa inyong isig kapamilya. Mga anak nga nahisalaag, makaamgo unta kamo unsa ang inyong samputanan kung dili mo mag-usab sa dalan nga inyong ginalaktan. Isip usa ka katawhan, ato lamang matagamtaman ang kahulugan sa tuaw ni Jesus natapos na. Kung kita magpabilin diha sa Dios, magpuyoon ta kita diha sa matarong, binasulan ang atong mga kasaypanan ug sa saad nga dili na magpakasala pag-usab. Kung muabot na unya ang takna ngang ato na mismong kinabuhi dini sa yuta, maunay mag-ungaw sa kamatayon, masaligon ug maisugon kitang mutaral at tubangan sa atong Dios nung makagahong sa paglitok, natapos na. O magmalaumon kita, nga kung magpabilin kita diha ni Kristo, magpabilin usab siya uban ka nato, kinsa, anda mo bukas sa ganghaan sa paraiso sa langit, bugti sa atong pagsunod sa iyang kasuguan, o kanti sa mga maayo na itong binuhatan dinhi sa kalibutan. Consummatum est. Natapos na. Amen. Mao kato ang mipatbat sa ikaunog nga pulong nga si Dr. Expedito Medalla, former Health Emergency Management Coordinator DOH-7. Sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Ikapito ka pulong nga gituaw ni Jesus diha sa krus. Clemens Bubi Magna Jesus ait. Father in manus tuas comindo spiritum mium. Et hoc dicens expiravit. Lucas 23 versikulo 46. Mituaw si Jesus hataas gatingog ug namong Ama ha!
tugyan ko. Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Human namong nabugto ang gininhawa. Masulubon nga mga anak ni Adan, ang kamatayon mo'y matarong batok sa sa nga way naghamisik na tao nga dili magbayad sa kamatayon. Kay ang tanan na tuman ni atong makililisa na sentensya nga gipahantang sa Dios kontra sa atong unang amahan. Mamatay ka! Pagka makililisan, kay gani, ang anak sa Dios nga way kamatayon, wa pasay luha tungod sa katawhan. Apan ka ng maayot na namahan, nga na naghingutas na na niya ang cross sa lubos ng kamatayon sa pagsabot niya nga na hapit na malubog ang iyang mga anak. Aron hikaplagan ang mga kayuhan, wa gayud malimot sa mga tugon ug sa mga pagpahamatnon. Gibilin na niya ka na to ang perdon sa kamot sa mga perdugo. O ang paraiso sa lawas sa usa ka kawatan. Si Maria nga iyang inahan aron kita pag-aanakon. Gitun-an kita sa pagmahay aron dili kita mobiya kaniya. Sa kauhaw aron pangitaw nato gihapon ang tuburan sa grasya. Ipahayag niya ka na to ang katapusan na tanan aron tapuson ta ang atong mga sala. O ka mga pagtamay sa katapusan, mituaw sa taas na tingog o nabugto ang gininhawa. Karon, nining ikapito ka pulong, kinahanglan nga kining mabugnaw kong kasing-kasing nga matunaw sa magsakasakit ingon sa talo itandang sa kainit sa kayo aron ubanan sa mga mamingaw nga kasubo o kining atong ipamong mahimo unta nga mga maidlok na udyong nga mulagbas sa inyong kasing-kasing aron kamo tugahan sa usaga na kong kaluoy o mahigugmaon o mahinuklugon niya ng Diyos nga nagahingutas na, nagatinga na. Gipunaw-punawan na sa kabuhi o hapit na giyot mabugtuan sa ginhawa ni Ana ang krus. Mga Kristiyanos, wala ko'y takus ikapabong. Naugtasan ako sa akong mga kasing-kasing daw hapit na mabot sa akong alimpo ang masugad dagat sa kapaitan. Labot pa ang paghimangod sa akong buot sa wagyod ninyo ing pagbati o dutay na lamang unta na paghinuklog o pagkaluoy niya ng atong amahan. O tungod nini, gibasulan ko ang pagpangahas ko pag-angkon nining buhata. Sanglit mabugnaw ga tao o ministro ga gabus. O gimahay ko sab ang inyong pagkadautan. O mga kalag na tinubos sa mahal nga dugo ni Jesucristo, ibati ko ang inyong pagkamabudhion o sa pagkatigka sa inyong kasing-kasing nga daw bato nga panas. Ug ang mga anak nga giunungan ni Jesucristo, gipakasa ko ang akong pagpangako niini ug ang inyong pagkamakalit, ang pagkagahi ug sa pagkabatuon sa inyong kasing-kasing, ang pagkawagyod ninyo ing kaluoy o pagbati sa kamatayon niya ng Diyos. Kayasta karon, nakita ko ka ng inyong mga mata nga wagi bisan landong na lamang nga unta ing jutay nga kasubo
nga inyong naungwa gayud ning jutay nga timaan sa kasakit sa pagdambong karon ni ining talan-aon nga makaluluoy og takos gyud unta ninyong hinuklugan. Kay gani ang mga pinuhat nga way baladian mibati man ang langit nangitngit ug ang adlaw mihito sa iyang kahayag ug ang yuta mikurog kay wa magkaantos kasakit sa kamatayon sa iyang magbubuhat. Ang tao pa magkakaroon nga way balatian nga dili mo bati ug sa pagdambong nining makaluloy nga oras sa kamatayon sa atong amahan. Gani kung magatungog ka mo og notisya nga patay na ang inyong amahan, dili man gani ka mo magkaanto sa kasakit kung dili mo agi sa inyong mga mata mga luha. O karon nakaako ka mo sa pagdambong sa kamatayon ni Jesus nga atong amahan. Wa pa hasta karon mahimo ang sapa sa mga luha kanang inyong mga mata, mga matang magkalit og malulot sa pag-agay sa daghang mga luha tungod sa bisan unsa na lamang kasuko. Nano nga nagatungina ka mo karon sa usa ka tuo nga luha tungod sa kamatayon ni Jesus? Hain na ka nangin magkasing-kasing nga mahinuklugon nga dili makaako kung dili mahimuot sa pagbinatay kung makakita sa mga luha sa isig dila katao. Hain na ka ng mga mata nga maluloyon nga dili mga pugong kung dili daw luha sa tuburan sa mabaskog nga mga luha. Bisan kung panamanglitan lamang sa ilang mga amigo tungod sa dakong kawili. Mga kasing-kasing nga banyaga, kung dili ka mo karon magtunaw sa mga luha sa pagtanaw kang Jesus nga inyong amahan, mahigugmaon nga naghatag kaninyo nga tanan sa mga kayuhan. Nagatinga na sa inyong atubangan mga Kristiyanos, box in Rama audita it pluratus it alulatus multus Rachel Florence filius suos it nuliit consulare kia on sumata sa Rama. Nadungog ang dakoy yamot nga gagahop o miabot sa kaitasan sa langit ang mga paghilak, mga pagpanghubaw nga hilabihan. Ang ginasinggit nila ang mga pagbakho tungod sa pagmahay, ang pagpakamatay ni Herodes sa mga bata nga waysa. Kay matod pa ni Jeremias, dili pa gani iko ang mga paghilak o mga pagbakho nga ilabihan sa mga puhi kundili kinahanglan nga ubanan sa mga luha sa mga binatay sa pagsabot sa natuman nga mga kasakit. Dahan mga Kristiyanos, kung kinikinahilakan sa alam o mapait na pag-ago sa mga tao sa Rama tungod lamang sa pagkawaysa o sa ilang kalooy sa mga bata nga gipamatay ni Herodes. Kaya sa paggani si Raquel nga dugay ng gilubong giagda nila aron umuban sa ilang paghilak. O kamo karon nagatungina o
tiyutay nga kaluoy, diliyot nga luha sa kamatayon yan ang Diyos nga amahan. Amahan ta nga waysa, og nahimo sa atong kaayuhan. Barniaga nga lungsod, hay na ka ng inyong pagkanak nga wa man yun kamong maghinuklog. Mga mabudhiun nga mga anak, matuod gayod ang anak makapatay sa amahan. Apan ang amahan way kasing-kasing sa pagbuno sa iyang anak. Dool kamon yan ang bukid. Tanawa ninyo kung dili pa kamo abot tulog kaluoy. Tanawa o di pa mang luha ka ng inyong mga mata o pag-upanan sa halawang nga pagbakho sa pagtambong sa lugos na kamatayon niya ng atong abahan. Nahan mga saserdotes, mga anak ni Jesucristo, wabag yun ka mamubati sa kasakit sa kamatayon sa ilang amahan. Kay ana, nagapinal ang halangdon nga saserdote o punuan sa mga kaparian maingon sa orden ni Melchizedek. Mga naog kamo mga angeles o mga serepinis o biyay una ka ng inyong mga paglipay diya sa langit, pagsubo kamo sa tubangan sa inyong hari. Nga ana, hapit na mabugtuan sa ginhawa. Kay kining mga Kristiyanos kaniya karon, wa man mo pati sa kamatayon sa ilang abahan. Mga langit, ipakita karon ang inyong mga kasakit tungod sa kamatayon sa magbubuhat. Nga na, nagatingan na nilang krus. Maingon kani sa iyang pagpakita niya itong dakong lunok sa tiempo ni Noe. Kapatan ka adlaw o kapatan ka gabi'i ang kasakit o kasubo sa kalibutan kay kining mga kalag nga mga tinubos niya ng Diyos, wa man mupati o kasakit sa iyang kamatayon. Magminatay kamong tanan, kamong nakaila o gugma o kaluoy sa usakamahan, gugma o kaluoy ang ipangayo niya ng mga kamot na nagdupa niya ng kahoy na gilansang sa atong mga sala. Gugma o kaluoy ang ipangayo niya ng mga tiil na gilapsang sa mga lansang na gitangat sa atong mga sala. Sa kahilayan sa lawas, gugma o kaluoy ang ipangayo niya ng mga samad nga gisiksian sa atong kailipkon nga dautan. Gugma o kaluoy ang ipangandoy niya ng dughan nga gidugkal sa bangkaw tungod sa pagpisti sa mga mahilas nga mga kahangit sa mga makasasa sa atong isigkatao. Ugugba o kaluoy ang gipangayo niya ng himalatyo na itong amahan. Nang kay gugma man ang iyang gipangayo, gugma man sa unta ang atong ipaos kaniya. Ug siya na mohong man nga mamatay na tungod sa gugma kanato. Busa, ana, mamatay na si Jesus nga atong abahan. Ginapunaw-punawa na ang iyang mga mata sa luha sa kamatayon. Ana, nagatawag sa Diyos nga amahan sa pagtugyan siyang kalag. Clemens Busi Magna, kinimoyo sa katingog nga milanog sa kailatman sa yuta o nagapakurog sa impyerno, nakapikas sa kapanganuran, nagasisi sa tabil sa timpo sa Jerusalem o
agahat aron kadtong sinturyon nga nagmitambong sa krus umila kung kinsa si Jesus. Diyos, busa mi tiyabaw nga way duwa-duwa. Diyos, gayon kini nga gisakit. Very filios di irat isti. Mga Kristiyanos, tanawa, milukop na sa naong sa Barunobos ang kaluspat sa kamatayon. Nalubog na ang maanyag niyang mata nga nagkahayag sa kalibutan. Nagataog na ang iyang pananaw, nagasuknip-suknip na ang mga mata. Tanawa, malisod na sa pagidhawa, ugkutas na sa kamatayon sa pagtibawas sa kinabuhi sa manunubos. Hinay-hinay una kamatayon, ngangaway kaluoy, pugi una ka ng inyong mabangis. Unsaon mo ba lamang, usahon mo ba lamang ang duha ka kinabuhi? Buot mo bang lapison si Jesus o si Maria? Aron unya, wa na giing mabilin ka na mo. Ugwa na kami, ing takos ka dangpan. Huwat-huwat una kamatayon, o ginahinay una o bakaryot, kaya naapay kinabuhi nga ilikay. O inahan nga masulubon o babay nga nalumsan sa mga kasakit, pauli sa ibong bahay o ayaw pagtambong nining makililisa nga talanaon. May kasing-kasing ka bang itambong sa kamatayon sa imong anak? Kung ang inahan ni Moises wa makaako sa pagsalipay sa sapa sa Nilo sa iyang anak, sa pagtuman sa mabangis nga suko ni Paraon, kundi gisud siya sa usa ka bukag nga pinulit ug maupay pagpaanod sa sapa nga masuog aron dili malumos ug hasta pagani ipapantayan sa usa niya kaigsuon. Kun asa kini madagsa ug ikaw pagkaha ang magkaako sa pagtambong sa kamatayon ni Jesus, anak mo na pinalangga o kapikas sa imong kasing-kasing, bahawa niya inahan. Tanawa, tingali baya o mabot ka ninyo katong usag kasakit nga gitagana ni Propeta Jeremias o hilumsan sa dagat sa kapaitan. Bahawa niya o masulubon ko ginahan kay mahinunot ka sa kamatayon ni Jesus o mahimo ka ngayon kami nga ilo nga tuapos. Apan mga Kristiyanos, si Maria dili mo bahawa sa punuan sa krus kay buot siyang bawion diha sa Kalbaryo tungod siyang kasakit. Gipildi ka na to ni iba sa paraiso tungod sa kalalim sa bunga nga gidili kay dili man siya mo pahawa. Kamo ka mga angelis sa langit, nanungwa ninyo siya sa gakaya kay tingali baya og mapukan ka ng inyong reyna. San Juan, o kamong halangdon nga babae, pahiri ninyo ang mga mata ni Maria kay dili duhara kag katuburan kundili mahimo na gayod nga usa ka laod sa mga luha ang iyang mga mata. Uklingawan ninyo aron dili na siya makamatnong sa pagkurog unya sa krus kung daw mabugto na ang ginawa ni Jesus kay day anaa mikurog na sa kamatayon. Kinsay arang makapugong sa kamot ni Cain sa pagpuno kang Abel? Kinsa ang makahawid sa espada ni Akab aron dili matibawas ang kinabuhi ni Nabot? Apan tapos na mga Kristiyanos, tapos na ang tahas sa Diyos na amahan. Midangat na ang oras kay kamatay sa iyang anak. Mga
anak ni So Kristo. Dagan ka mo sa krus o sa pagpanamilit sa atong amahan. Huwat-huwat una o amahan na mo ani apamiga imong mga anak wa pa makapdangat sa imong binisyon o wa pa kanimo makapanamilit. Nan, at Diyos among magbubuhat, at Diyos among malunubos, at Diyos abahan na mo nga mahigugmaon, at Diyos pindangat iunay sa among kalag, at Diyos kahayag sa kalibutan. Dali-dali ka mo, mga Kristiyanos, pagpaduol yan ang Kalbaryo, tanawa, miusos na ang krus, og naghidukko na ang o, apan sa lugos sa pagbangon, sa paghangat sa Diyos kabahan, og nityabaw, Father in manos tuas komindo espiritu miyong, sa mga kamot mo, amahan ko, itugyan ko ang akong kalag. Sa tapos mamuong nini, tanawa ninyo, nag-itungilo na, nag-inigudimulo na lamang, o nagbundo na ang gininhawa. Patay na gayon ang atong amahan. Mga Kristiyanos, patay na si Jesus. Mga makasasa, patay na ang inyong gitamay sa way pagdudua, kamo karon kriminal na sa inyong atubangan sa Diyos kay kamo man ang nagbuno sa iyang anak. Unsa pa mga makasasa ang inyong gipasabot? Nangit-ngit na ang kalibutan, nagbakunawa na ang adlaw, patay na ang Mesiyas nga gisaad, ang ginahandom sa mga propetas, ang pinapaabot sa mga patriarkas, patay na, apan ano ang nagadupa niya ng krus, kay andam sa paggakus ka ninyo, aron kamo maiyapan iyang pasayloon. Dan, dagan kamo paingon sa punuan sa krus, upan ang pagpanamilit o paghinulsol sa mulungog ka na mo o pagaingon Ginoo kong Hesu Kristo, pasayloa kami sa among mga sala. Amen. Konklusyon. Pagabatbaton sa usa ka inilang personahe sa Sugbo, si Presidential Advisor on Legislative Affairs ug kasamtangang pangulo sa Presidential Legislative Liaison Office, si Honorable Adelino B. Sitoy. Minobo nga asoy sa katapusang pito ka mga pulong ni Hesus. Gamay ra ang bungtod sa Golgota. Dinay tabo ang unang Biyernes Santo. Napulo o upat lang katihil ang kahabugon ni ini. Og nahigawas kini sa mga dagkong parel sa Jerusalem, dito sa may kasadpan nga dapit. Duas na bugtod, walay nagbarog na bisanonsang tinukod sa tao. Niadtong unang Biyernes Santo, tulo ka krus ang nagbarog. Ang sa tunga, mao ang kang Hesus. Sa wala, ang kang istas nga tulisan. Sa tuo, ang kang Dimas nga lain nga tulisan. Ang bungtod sa Golgota nga nahimong Kalbaryo sa unang Biyernes Santo
nahimo sab gawalihanan sa atong manunubos. Samtang nakawali na si Jesus, ibabaw sa sakayan ni Simon Pedro dito sa bagahog nga dalan sa Jericho, dito sa bulawan nga ganghaan sa templo, o dito sa atabay ni Jacob, niini pang higayuna nga nahimo niyang pulpito mao ang kahoy din siya gilansang o ang bungtod din kini ipabaro. O ang iyang wali naglangkog ngadto sa katapusang pito ka mga pulong. Ang una, amahan ko pasailoa sila kay wala masayod sa ilang gibuhat. Kinsa man ni ang sila nga wala masayod sa ilang gibuhat? Apil ba si Judas nga usa sa napulo og duha ka disipulo nga iyang gipili nga magalirong kaniya apan nga nagluib? Lakip ba si Josep Caifas katong labing haod nga pari nga mikanlat og bigisi sa iyang sapot kay nasuko siya ni Kristo nga Panginoon nga siya Dios? Apil ba si Anas nga ugangan ni Caifas nga nangandoy nga siya unta ang makauna pagtan-aw kay Jesus nga sa iyang natubangan kadinahan sa kamot og tiil? Lakip ba ang berdugo nga milatos og bibunal kaniya? Midunggab sa iyang kilid, mipugos paghaom sa koronang tunok dito sa iyang ulo, o nagbugal-bugal o nagyabag-yabag kaniya? Apil ba ang tanan nga nakabunog o nakasamad kaniya? Sa 5,000 o sa kagatos o kawaluan ka mga samad, apil ba ang tibuok katawhan nga mga makasasala? Wala gyud kaha masayod si Judas sa iyang gibuhat nga nakauban-uban man siya kang Hesus sa pagwali niini sa mga kasuguan o mga pagtulon-an sa Dios o sa iyang pagpasabot kung kinsa siya? Mapasaylo ba si Judas nga naghikog man siya o mihunos sa kinabuhi na dili iya? Unsa man kining mga buhata nga wala masayri sa mga nagbuhat? Sa bahin kang Judas, wala ba siya masayod sa iyang pagbudhi sa Ginoo? Wala ba masayod ang tanan nga nanghimaraot o nagdapat kaniya sa ilang pagbuhat sa ingon? O ang pagkaginoo ba ni Jesus ang wala nila masayri? Kay kung nasayran pagayod nila, musukol o musubi-subi kaha sila kang Jesus? Ginaingon ba ya nga ang labing lisod nga ginubuhaton niya itong panahona sa pagkanhi ni Jesus sa kalibutan mao ang pagpatuo sa mga tao nga siya ang Ginoo? Nagpakatao man gud siya, misulod man siya sa lawas ni Maria aron mahimong tao, og lisod sa mga tao ang pagtuo nga usa sa mga tao na sama kanila Dios diay. Og kining pagka-Dios ni Jesus mao ang wala pa matugkad sa katawhan sa iyang panahon. Gani sa pagkabanhaw na niya, aduna pa man gyoy wala motuo niini. Hangtod si Santo Tomas nga usa sa iyang mga apostolis nga gipakita ni Jesus sa diyang nabanhaw na siya, nangayo gyud nga paikapon sa iyang samad sa hawak o sa mga linansangan sa kamot o tiil una siya mutuo. O sa diyang nakahikap na siya,
Diya ko siya mutuaw sa pag-iyon. Ginoo ko, Diyos ko. Sa laing bahin, sulungan man di ay ang pagpatuo sa katawhan nga si Jesus Ginoo. Tuod kay miyagi man og Maria nga tao, nganong wala man lang niya diretsuha ang pagpakita sa iyang pagkaginoo sa walay pag-agi og tao. Nganong wala man siya moderitso og kanaog ikan sa langit og paggamit dayon sa iyang gahom aron ang mga tao dili magduha-duha sa iyang pagka-Diyos og mutuo dayon niya. Ang tubag mao nga kon kini iyang himuon, ang mga tao mawada na sa ilang kaugalingong kabubuton. Kay magsunod naman lang kung unsay ipahimo nila sa Diyos. Mawadan o gahom sa pangrason ng tao, ang gahom sa iyang panghukom, ang gahom sa pagila kung unsay husto o unsay sayop, unsay makatarunganon o unsay dili. Dili na ang tao, tao na lang. Wala na'y kalainan sa hayop. O ang Diyos, dili buot ni ini. Busa balik ta sa pangutana, unsa may wala masayri sa mga nagdagmal o nagyaga-yaga sa Ginoo, unsa man di ay kadto. Ang tubag mao, ang wala nila mahibaloy, mao ang pagka-Diyos ni adtong tao nagiganlan og Hesus, nagipanganak ni Maria na nagpakabuhi sama sa usa ka tao, nagsakit sa iyang kaugalingon og nagpakamatay. Aron lang gayod masangyaw niya ang mga pagtulunan sa Diyos na mao ang makaluwas sa tao. Ang ikaduhang pulong, karong adlawa, mahiuban ka kanako sa paraiso. Kawatan katong giing na niya niini. Kawatan nga nasayod sa iyang dautang buha. Ang ganti, dili ugma, dili unya na. Karong adlawa, sa dili pamusalog pangadlaw. Sa dili pagani mo dayon sa pagsaka sa langit, ang nabanhaw nga Hesus. Ganti na wala ikahatag na to kang Maria Magdalena. Sa iyang mga tinunan, kang San Juan nga iyang pinangga, sa iya mismong inahan si Maria, kay nagpabilin pa man sa kalibutan, human mabanhaw si Jesus. May magbabalak nga nasina o gitutlo ni Monsignor Tomas Maglasang nga nagingon, ang kawatan namatay nga kawatan, kay hangtod ang Diyos sa langit iyang gikawatan. Ngano man tuod nga nagantihan magdako si Dimas? Tubag, tuod kay siya nakabaton og kaiso sa pagbadlong ni Istas na nagbugal-bugal o nagsalikway sa Ginoo sa pag-ilon. Kontinuod ka nga Diyos, nawasa ang imong kagalingon o gonya kami. Tuod kay siya miangkon sa dakong pagpaubos, angay kitang pagabitayon, kay kita kawatan man giyod, kini siya walay sala. Tuod kay siya nagbasol, nagginulsol, nagpinitin siya. Tuod kay mituo og miila kang Kristo. Inamdumi in taon ako kung natua na ikaw sa paraiso. Nakapainundong nako sa sugilanon bahin kang San Jeronimo na usa ka magsusulat. Usa kay gayo ni Ana, nipakita ang Ginoo kang San Jeronimo og nautana. Jeronimo, unsa may ikahatag mo kanako? Tubag ni Jeronimo, unsa man kundili ang labi kong gimahal o gibudlayan sa kinabuhi nga mao ang tanan kong sinulat.
matud sa Ginoo, dili pa ka naigo. Tubag ni Hieronimo, unsa man diay Ginoo, ang akong kinabuhi, ang tibuok kong kinabuhi, gitingob sa pagampo, paginulsol, pagantos. Ningon ang Ginoo, bisan ka na, dili pa igo. Matod pa ni Hieronimo, unsa pa may nahibilin diri kanako, nasarang kong ihatag kanimo. Bitutok si San Hieronimo sa Ginoo og mihila, kay wala nay ikasumpay nga pulong. Midol ang Ginoo kaniya, miagbay og nagkadayon. Hieronimo ayaw paghilak. Nalimot ka lamang nga aduna pay nahibilin diha kanimo, nga kinahanglan ihatag mo kanako og kana mao ang imong mga sala. Ang ikatulong pulo, babae, aniya ang imong anak, anak, aniya ang imong inahan. Ang tibuok sinulat ni San Juan ng Ebanghilyo nagkanayon, nan sa nakakita na si Jesus sa inahan o sa tinunan na nagatindog, kinsa iyang gihugma, siya nagingon sa iyang inahan, babae, aniya ang imong anak. Siya nagingon sa tinunan, aniya ang imong inahan. Og sukad niya itong taknaa, gidawat siya sa tinunan ngadto sa mga iyaha. Ang babae, si Santa Maria, nga inahan sa Dios. Ang anak, si San Juan nga batanon, nga pinangga ni Jesus. Uban kanilang duha, nga mikuyog pagpanuol ngadto sa tilan sa cross, mao si Maria Magdalena o si Maria Salome. Si Santa Maria, nga iyang inahan, inahanglang pagailhon ni Juan, nga usab iya nga inahan. O pagailhon usab nato, nga atong inahan. O kitang tanan kinahanglang mo ila, nga mga anak ta ni Maria. Sa unang Pasko, Pasko sa pagkatao, mga anghel kadtong nagbalita sa pagkahimong inahan ni Maria sa Dios nga nagpakatao. Sa ikaduhang Pasko, Pasko sa pagkamatay, ang Dios mismo ang nagsangyaw sa pagkainahan ni Maria sa mga tao. Sa bilin gipahimugso si Jesus human ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Pinulog sa dugo sa lawas ni Maria. Sa Kalbaryo, nahimugso kitang mga tao, gikan kang Maria, pinagi sa pagbuot sa Dios, pinulog sa dugo sa kasing-kasing ni Maria nga nasamad sa kagulanan. Sa bilin, sa si Jesus pa ang iyang ipagkatao, si Maria nahimong inahan sa kalipay. Sa Kalbaryo, sa kitana, ang iyang ipahimugso, si Maria na himong inahan sa kasakit. Sa bilin, gisugo si Maria sa Dios, sa pagkugo sa Dios na nahimong tao. Sa Kalbaryo, gimanduan si Maria sa Dios, sa pagkugo sa tanang mga tao, aron sila makadayon sa gingharian sa Dios. Sa bilin, naigsoon ta ang Dios, kay siya nahimong tao, agi sa tiyan sa taong inahan na si Maria. Sa Kalbaryo, naigsoon tapag-usab ang Diyos, agi gihapon kang Maria, nga iya sa Diyos nga gihimo, nga inahan sa mga tao. Sa bilin o sa Kalbaryo, sa kalipay o kasakit, ang gidiboynas mao ang tao, kay nakaigsoon o Diyos. Gumikan kang Maria. Sa kahingpitan sa paghigugma sa Diyos ngadto sa tao, ipakatawhan kitang Diyos nga nahimong tao o gimugnaan kitang inahan na nakapaigsoon nato sa Diyos.
ang ikaupat ka pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Si Monsignor Tomas Maglasang, sa gipabatbat siya niining ikaupat na pulong sa City Palabras, minagop sa sugilanon sa kinabuhi ni Ho. Abi, ikakunoy Ho, naglingkod ka sa guba ng lantay. Halimpulo mo ngadto sa lapalapa nuka. Nagiga, nagmungol, pilabihang bahua. Adlaw-adlaw, magpanit kaskugan. Maguwang ka. Magpahid sa inagos na nana. Pulos pang hay-hay ang gihimo mo. Hilak, dangoy-ngoy, aguroy sa kasakit. Kaniadto, ikaw ang labing dato sa tibuok Sidlakan. Balay mo palasyo. Sulugoon mo daoligbos. Mananambal mo tinorel. Asinda mo kapunaw-punawan ng utlanan. Mga hayop mo tanang matang. Imong pamilya, asawa makabibiha. Buotan natingban sa pagbati. Mga anak, pito kalalaki, tulo kababay, pulos mga buutan. Maayong panglawas. Usa ka adlaw ni ana, ang mga hayop mo gikawat. Gabtangan gisakmit. Palasyo natumpag. Mga anak dadatogan sa palasyo. Mga higala mibiya. Asawa dili makadool, kay dili makasugakod sa imong kabaho. Sulugoon o galagad, misibat. Mga tao, mibiay-biay ka di mo, mitunglo. Magabi, mahigmata kang magkurog, kay hangtod ang imong mga damgo, kahadlukan o makalilisan. Gisangpit mo ang Ginoo, walay tubag. Gitutukan mo ang iyong hulagway, maurag muligyo. Miampo o miampo ka, misamot ang imong pagilain. Di ba makatuaw ka sa pag-iwan? Diyos ko, Diyos ko, ganun bibiyaan mo ako. Parang ingon-ingon niya na agkibati ni Jesus sa iyang tawhanong hiyas, taliwala sa kasakit nga iyang naangkon sa unang Biyernes Santo. Pagbalik ta kang Hob, kay wagib siya kabsi o pagsalig o paglaom sa Diyos, ipabalik lang yun sa Ginoo sa iyang panglawas o kadato. Dili di ay ang Diyos makabiya kanimo. Ikaw ray walay puangod na mabiya kanimo. Ania ang istorya sa kinabuhi ni Santa Catalina. Ang Diyos sob-sob na mapakita kaniya. Sa kagabi wala. Libanos ang yawa. Bitintal kaniya. Nagbalik-balik. Salamat na nabuntog niya. Sa dihang ipakita niya pag-usaban Diyos, siya ng utana. Diin ka man. Tubag sa Ginoo. Sa kinakusgang pagtintal kanino, diha ko sa imong kasing-kasing nagligoon niini. Ang ikalimang pulong, giohaw ako. Sukat pa gyud sa pagkatao ni Jesus dinhi sa kalibutan. Misugod na siya pagbati sa kaohaw. Sa diyang nangita sa Senyor San Jose, uban sa umaanak ng Santa Maria, o dapit kapahulayan, walay tao na nakadawat kanila. Ang tanan mibalibad kay wala na iluna na kapasilungan. Hangtod nga ang Diyos na Jesus, dito na lang gayod matao sa pasungan sa mga hayop, dito sa bilin. Sa nadako na siya, nibati na po siya o kauhaw, dito sa pandayan ni Jose, o dito po sa kabukiran sa Hudiya, sa taliwala sa iyang pagsuroy
sa pagtulunan sa Ginoo. Dito sa Atabay sa Sikim, misunti siya ngadto sa usa ka babae na Samaritanya sa pag-ingon, "Pain na ako." Sa Kalbaryo, sa hapit na siya mamatay, mituaw siya, "Giuhaw ako." Nakahigayon na hinoon ang mga sundalo sa pagpakita sa dugang nilang kabalis. Mihumod sila og espungha, ginamit ang suka o gapdo. Mitaod niini sa usa ka tukon nga gipadaitol sa mga labil ni Jesus. Gituyo kini aron musamot ang kauhaw o madugangan ang iyang giantos. Kailang pagsabot diadto mao nga kauhaw kadto sa lawas nun ang gibati ni Jesus. Apan dili baya. Kaya ang giantos niya mao ang kauhaw sa pagigugma sa katawan ngadto kaniya. Kauhaw na mahimayaon og langit nun. Kauhaw sa luha na mapaagas unta sa iyang katawhan, gikan sa ilang mga mata. Luha sa pagbasol, luha sa paghinulsol, luha sa pagpinitimsya. Luha sa mga mata nga tawhanon, nabot din demon sa mga ngabil nga Diyos nun. Ang ikaunom na pulong, consumatum est, natapos na ang tanan, nahuman na gayon. Ang iyang tahas natapos na. Ang iyang pagtubo sa tao nahuman na. Napanday o napabarog na niya ang usa ka gambalay, usa ka templo na kapasilungan sa mga taong buot musulod sa langit. Naladlad na niya ang mga lagda o mga sumbanan na takosundon sa buot mapasilong sa iyang templo. Hinoon ang dugukan sa maong mga lagda o sumbanan nagtudlo. Una, ang pagpakatao anhagyod sa kakabos. Ikaduha, ang pagdawat sa kaparutan. Ikatulo, ang pag-antos sa kasakitan. Una, kay siya mismo bisan Diyos magbubuot sa tanan, wa mo anhi nga nagdirato. Gikan sa bilin ngadto sa Kalbaryo, kinabuhi sa kabos ang iyang isagop, gisunod o gipakita. Kakabos ganahimo niyang iwatli. Sa usa ka pagpamilok, kay siya ang tagiya sa tanang makita o dili makita. Ang ikaduha, siya mismo nga tagiya sa tanang kadaogan o gaampuan gani sa mga manggugubat aron mahilayo sa kaparautan, nagpapildi dito sa Kalbaryo. Aron maangkon ang pagdaog diha sa iyang pagkabanhaw sa tukmang panahon. Ang sa ikatulo, siya mismo miantos o bidawat sa kasakitan dito sa Getsemani, dito sa dalan paingon sa Golgota, dito sa Kalbaryo. Gani, sulod siya ang kinabuhi, siya simboloman sa pagantos o pagpasakit. Wapay nakahulagway o nakaasoy niyang nagkatawa. Apan sa pag-apong niya sa lubong ni Lazaro na iyong higala, sa paglantaw niya sa siyudad na mubuno niya ang Jerusalem, o sa Getsemani o sa Kalbaryo, siya nihilak. Apan bulahan katong na nagsubo kay sila pagalipayon. Balik ta sa consumatum est. Natapos na ang tanan alang kang Isos. Ang atua na lang may wala pa. Daghan ka na to ang wala pa gani makasugod. Sa mga nakasugod na, wala pa'y nakahuman. Kaya ang kahumanan, dili dinhing kalibutan. Siya si Isos ng langit nun, nakahumana sa iyang tahas ng kalibutan. Kita ng kalibutan nun, nagatubang sa dakong tahas ng langit nun. Kung wala pa'y makaingon ka na to, na natapos na ang tanan. Ang ikapitong pulo, Pater, Hermanos tuas komendo spiritum mio. Amahan, sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong kalat. Siya nga tagiya sa tanang matang sa kinabuhi o kamatayon, mituyo sa pagbiya sa tawhanong kinabuhi
o misunod sa tawhanong kamatayon. Si Jesus sa iyang pagka-Diyos, walay kamatayon. Si Jesus ra sa iyang pagkatao, ang adunay kamatayon. Si Jesus ang tagiya sa tanang matang sa kinabuhi o kamatayon. Si Jesus nagbuot nga siya mamatay gikan sa kinabuhing tawhanon, o siya gayod mismo ang misulod sa tawhanong kamatayon. Kamatayon sa kalibutan, kamatayon sa kagulanan, kamatayon sa kasakita. Agin paghatag panigingnan, iyang gipakita na sa takna sa kamatayon, inundano na yamot ang pagsangpit sa Diyos, ang pagatubang kaniya, ang paghatag sa impit na pagsaloy ngadto kaniya, ang pagtahan sa imong kaugalingon sa Panginoon, amahan sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalakaran.